Pastor, Goldwin, may buntag niya. Gala, kumusta? Maayong adlaw ka tanan. Kini inyong alagad, Brother Dudong Sausal. pagiguban kini ninyo sa programa Kamaturan Ustisyag Pagkamatarong. Sulod sa pipila ka mga takna na magahatod kaninyo sa lunsay kamaturan o pagpaila sa limbong ubakak ng mga ibuhat sa mga magwawali ining tugkaran sa atong mga adlaw. Atong kauban sa broadcast karon akong unahon pagsampit ang atong ko angkor nga nanukad sa Akbayan sa Sugbo si Pastor Goldwin Alvarado ana sa Pilipinas Pastor Goldwin ayong buntag kaninyo din ha sa adlawng domingo sa Pilipinas imong higayon sa pagreach sa atong mga kaigsuonan ug mga kigalaan ining atong programa kamaturan Justisya pagkamatarong Ayong uh, hapon ka ni Moelder, lakip sa mga kaigsuna uh, na nga naa ha, nanukad sa uh, Hawaii. Mayong nga uh, kabuntagon sa adlaw nga uh, Domingo din sa Pilipinas. ni na usap, mga inyong mga alagad. Pinaginin yung programa Kamaturan, Hustisya Pagkamatarong, magkasaysay ka ninyo sa mga lindog sa pagtulunan nga iya sa Diyos. Aron kita magkakinabuhi uyun, ni ini, aron ang saad, kinabuhi at, uh, gayod, nga walay katapusan, ato gayot nga mangkon. Akong ibalik ka ni Moelder. Salamat, Pastor Goldwin. Ug ang atong kauban Kuangkor nanukad sa Dasmariñas Cavite Philippines, baylaein si Pastor Richie Salubre, Akong ihatag kaniya ang higayon Pastor Richie. Imong higayon sa paggreet sa atong mga viewers sa tibuok kalibutan. Ayong uh, hapon kanimo diha Elder, Happy Sabbath ug sa atong mga kaigsuon diha sa estado sa Hawaii og mayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan makaigsuonan dinhi sa Pilipinas og sa tibok nga kalibutan nga nagsunod ganato karon sa atong kauban nga broadcaster Pastor Goldwin Alvarado na nanukad diha sa Cebu og sa atong mga kahigalaan nga kanunay gyud nga nagatang dining atong programa alang sa pagpatalinghog sa mga lindog sa pagtulunan sa Dios. Hinaot nga matag kaninyo ang damasab sa pagpakiguban kanamo alang sa paghisgot dining mga bililhon nga ulong sa Dios nga magahatod kanato ngadto sa kaluwasan. Akong ibalik kanimo elder. Salamat Pastor Richie. og nining higayon na ang atong igala nga anaa usab nagabarug sa kamaturan, justisya pagkamatarong sa sa isita karon nga mopaila sa mga lindog sa pangap pagtulon-an gihimo limbong sa ubang mga magwawali atong kauban brother evangelist Asher Postrero ana ana sa uh, dakbayan sa Agusan Abayugan Agusan Ilsor Brother Asher Kumusta ka? O sa ato mga viewers din na si mong Dapit? O sa uban nga mga kadapit sa Mindanao? Bisayas? Imong higayon sa okay. pag-rate kanila. Okay, kumusta? O mayong buntag na tanan mga iksuon ko, diya kang Kristo. Ilabi na sa atong host ka ron. nagadumala ni ining ka programa sa live streaming. Idumala ni Elder Dodong Sousal. Kumusta ug may buntag kaning tanan? Elder belum Lum Sausal o kun saya matawani mga mabtikon nga mga magbubuhat Pastor Richie Salubre o uh, Pastor Goldwin Alvarado o sa tanan nga mga kaiksunan diha sa Hawaii sa tibuok bansa sa Amerika o sa tanan nga mga kaiksunan tibok naong sayo ta o gila na sa panda sa Pilipinas nga'to sa mga kaigsoonan diha panda das Marinas akong uyuan diha si ang kuloy baul kumusta kol may buntag kaninyong tanan diha o sa tanan ng mga kaigsoonan kong mga iglesia sa Dios mga grupo sa so mga Jerusalem Church mga peacekeeper o dili mga peacekeeper diya yeah, sa Iglesia sa Dios sa pandang lokal, sintro din sa District 7. Agosto to, Surigao sur. Sama sa ginumalan ni Pastor David Minil o Angeles Nelson Cordero o Gatusab sa Maragusan, ginumalan ni Angeles uh, Pascual malino ngadto sa banda sa tinsan nga gidumala usab ni Pastor Pinida ug sa tanan nga mga kaigsoonan diha labi na diha sa Tacloban nga gidumala usab ni Pastor Mandi uba ni Pastor Rodolfo Cabyas ug sa tanan nga mga kaigsoonan labi na sa ba koalisyon o dire usab sa kung sa Osminia, Bayoga, Nuno, Agustin Delisor, kumusta may buntag kaninyong tanan. O ang Diyos magapanalagin kaninyo? o kanatog tanan o ba mga kaiksunan nga aniya karon sa pagpalanog sa hustisya, kamaturan o pagkamataro pinagi sa pagpalanog sa mayong balita pinagi niining mga balita. Ibalik na po ni Moeller. Salamat, Brother Asir Postrero, ang evangelist nga nasa hindi na sa Mindanao. O kita maglangan sa panahon, ang atong panahon, bililhon kayo. Alang sa atong mga kahigalaan o kakiksunan nga naminaw sa tibuka kalibutan, nabuot na sayod kung unsaon pagbaton ang kinabuhing walay katapusan, hindi maoy atong paghisgutan karon. So sa laktod nga pagkasulti, ang pagtulunan nga atong paghisgutan na gauluhan, ang pagbaton sa kinabuhing way katapusan. Part 1, mao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. So nininghi higayon na agig pagbukas sa naandan na magsugod ta na agis pagpangayo o pangaliya sa kaitasan ang panalangin sa Dios mabatunan sa matag usa kanato. Akong hangyoon si Pastor Goldwyn sa si pagdumala sa maong pagampo agig binuksan nining atong programa. Pastor Goldwin, imong hing pagdumala sa pagampo. Ampo kita. Labing balaan, gamahanan, dalay ko namo nga Dios, manay kaos sa sa mga langit. Ikaw ang nagbuhat sa tanang butang, tigiya sa among tagsa-tagsa kay nalaman nga kinabuhi. Nininga nga takna o Dios tako ang among kalipay tungod sa imong gugmag kaluoy nga gihatag sa matag usa kanamo una sa tanan sa imong mga alagad nga nakabato na usab og lain nga kahigayunan aron ang imong kamaturan, justisya ug pagkamatarong ikapalanog tibuok nga kalibutan pinaagi niini nga programa ug pag o nga kahimanan nga imong gitudlo sa matag usa kanamo. Amo nga pangayoon kanimo o Dios nga ikaw magapadayon sa pagbubo sa imong Espiritu Santo sa matag usa kanamo aron ang mga pulong nga among pagahisgutan ug among nga igamantala pinaagi ni ning live streaming kanunay mahiuyon sa imuhang kabubuton aron ng mga tawo nga na nagpatalinghog na nagpakabato ni ini kini magagiyak magagiya kanila sa pagkabot sa kinabuhi nga walay katapusan Kami kanunay o Diyos nagalaom sa imuhang mga panalangin aron kining programa magapadayon nga tusunahan. sa Kining tanang pagpasalamat among kanunay gilauman nga nagabot sa imong igdulungog aron madawat panamo ang uban nimo nga mga panalangin sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Mao tong pag pagkanpo nga gidumala ni Pastor Goldwin Alvarado nga nanukad sa Dakbayan sa Sugbo ya sa Pilipinas. Sa gikaingon ko na sa unahan, alang sa matag usa nga naminaw nining maong programa. Ang mga katauhan karon ining kalibutan nga atong gipuyhan bahin sa duha. Tunay mga katawhan nga wa magtinguha kung unsaon pagbaton ang kinabuhing walay katapusan. Wala sila ay kasayuran. Tuna po'y uban nga nangandoy sa pagbaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay e kinigong kinabuhi karon nato ang hinigugma kong magigsunan o higalaan. Hili ni Dayon. ingon nga kita kaliwat ni Adan, adunay kamatayon tungod sa sala nga na buhat sa atong nga ginikanan dito sa tanaman sa Eden na mao hinungdan nga ang kamatayon misulod sa kalibutan, mao nga kining atong kinabuhi nga lawas mabot gayod ang kamatayon. So, tungod ni ini, ipadala si Ginoong Isu Kristo ining kalibutan nga atong gipuyan aron masayod ta o gani kining maong persikulo nga ikuptan o gilauman sa nagkalain-laing mao ang Juan Ang Juan 3.16, memorize kayo ni isan pa sa mga bata nga iagak sa mga ginikanan sa pagsimba at sa Diyos. Akin kini Yano kayo nga pagkasulti? Sa in English pa, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Iyan yeah, ang bersikulo. Ako ang nyo si Pastor Goldwin sa si pagbasa. Pastor Goldwin, palihog kong basa. 1.3.16 Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kung dili may kinabuhi nga walay katapusan gihunahuna na dayon sa kadaghanan ang pagtuo diha kang Kristo igo na nga ang tao makabaton og kinabuhi ng walay katapusan apan atong pangutan-on si Ginoong so Kristo, ug atong tuhuan si Ginoong so Kristo kay ang kondisyon dinhi ang mutuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan pero kining mga tao nga nangandoy sa kinabuhing walay katapusan, ang tinud-anay ba na ay sila'y hustong pagtuo? Sa e, igaw lang ka, mutuo ka, ng sangalan, Kristo, or Kristo. Kapan, ni mo susiha ang mga gisulti ni ginong si Kristo. Ako nga ngayon, ako, ato nation. andamon ang Juan Kapitulo b aron atong masayran, asa man nato susihon sa gisulti ni Ginoong Kristo sa pagbaton og kinabuhing walay katapusan. pa ba ta sa si encyclopedia? Basa ba lang ta sa history? pa ba lang ta sa libro sa mathematics? Pangutan o nato si Jesus. Jesus, ang Kristong matuod, unsa may imong gihatag, Ngang ang tao makakaplag sa kinabuhing walay katapusan. Asa man ay pangitaon. Ay eh ikaw may nagsulti nga tuhuan ka. So niining among pagtuo diha kanimo, ang pangutana, unsa may gitudlo ni Ginoong Kristo? Asa pangitaon. Susihon sa lain ng pagkatusulti. Search in English. Ang kinabuhing walay katapusan. Sabi siya, unsa ba lang? Sama sa mga libro nga akong gihisgutan mga igsuon ko. Atong hang basahon Pastor Goldwin ang maong bersikulo. Sa Juan 5 bersikulo 39, aron hikaplagan ug mapaminaw pag-ayo sa mga katawhan karon ining kamatuoran nga atong gisulting to kanila. Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tungod kay kamo na naghunahuna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. O kini sila, mao ang nagpamatuod kanako. Kini good nga pagkasulti sa Binisaya lahi sa in English. Kaysa in English kini mga igsuon ko. Search the scriptures. Kailang encyclopedia. Ugo, history. Dili na scriptures. wala na tawag scriptures, Sir Goldwin? Correct, elder so sugo gayud na elder nga search the scriptures na no, sa english while sabi ni saya ang pagka translate kamo naga sa mga kasulatan so ang linian niya dili sugo un dili descriptive kamo nagasusi sa mga kasulatan pero ari ka sa descriptive or declarative no ari declarative ka sa english distance. search the scriptures sugo gayud elder mandatory correct now kay sugo man ni Cristo nga susihons mga kasulatan manggod sa binisaya pero sa in English good kay ang binisaya gikuha man sa ihubad man gikan sa in English so ano hita sa scriptures Ang giilang scriptures sa mga christianismong tinhuan na kala inla pundok mga igsuon ko mao ang biblia so commonly in our time Ingon nga ni kag Biblia ang isabot niya na mao nang gitawag sa in English kani og scriptures mga kasulatan nga aduna ni say pagkabalaan ili ni as an ordinary writings or books mga igsuon ko now kay man si Kristo, mga igsuon ko mga higalaan Ni ining gisulti ni Kristo nga atong tuhuan, ako mangiyoon ang atong technician nga ipakita sa screen ang versikulo sa Mateo kapitulo 19, odiritso ta sa 16 ug 17 agig pagdaginot sa panahon. Kay sa kapanahunan ni Ginoong Kristo sa dinhi sa kalibutan, Mateo sinoy be decide ug DCCT adunay usa ka taong miduol kaniya nangutana kung unsaon un pagbaton ang kinabuhi walay katapusan usa ini si Kristo nga kinahanglan tuhuan sa tao, mo'y ato karon nga tukion un, o unsa ang iyahang kipaila ngadto sa nangutana ngadto kaniya aron masayod ta tununsaon pagbaton ang kinabuhing walay katapusan unang bahin atong basahon O ganiya karon may usa nga miduol kaniya og mingon magtutudlo nga maayo unsa ang maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan 17 Aron ma ibaw na to ang tubag ni Kristo. Og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo, kundi li usa lamang, ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Anawa mga igsuon ko. Ang tao nga miduol kang Hesus nga nangutana og buot siya mubaton og kinabuhing walay katapusan or kinabuhing dayon. Higanoy ni Hesus ang tao sa pagpatuo ug pagpabantay ni mga sugo sa Dios. Apan makapahibulong kayo sa tugkaran sa atong mga adlaw nga ang mga magwawali ni atong kapanahonan ipatuo ang mga katauhan kang Kristo isip maoy usa ka manluluwas sa tao apan dili pabantayon og sugo Anawa ra mang igsuon ko. Unsaon man pagbaton sa kinabuhing dayon, kaang ilang giwali kontradiksyon or kasupak sumpaki man sa pagpamatuod o gitudlo ni Ginoong Kristo nga ang tao nga buot mubaton og kinabuhing walay katapusan, kinabuhing dayon, pabantayon man sa sugo. Tanawa ra ko. Ikaw karon nga naminaw, nga dili buot pagkabayan sa limbong ug bakak nining mga magwawali ni Satanas kay eh kini si Satanas God amahan sa mga bakakon. Usa kun ang iyang mga anak kun ministro kay diuna na may ministro si Satanas magwali na gani og limbong bakak walay kinabuhing dayon nga mabatunan sa tao ni ana. Kay eh, gipakita na ni Kristo sa katapusang basahon na sulat nga ang tanang mga bakakon Revelation kung bugna 21 versikulo 8. Bugna kung pinadayag sa laing translation. 21.8. Mabahinan sa linaw kalayo. So kung ang pagtuo o ang gipatuo diha kanimo sa usa ka magwawaling bakakon nga di ka pabantayon o kasuguan sa Dios mahayag og matinaw nga ikaw kiganoy ni Satanas nga ikatambog ka sa kalayo kay bakak ang imong nabatunan nga pagto nga giwale ni anang maong magwawali ha una una pa kayo unsaon man pagbaton sa kinabuhi ng ulay katapusan nga halos karon sa atong kapanahonan bisan halos iglesia ni Kristo, katoliko mga protestante mga nagkalain born again mga eksyon ko ang tao dili na pabantayon sa sugo sa Dios kay tuo lang kang Kristo. Unya kun imong patuon kang Kristo, si Kristo nagingon man. Kun buot ka mosunod sa si kinabuhi, bantayon sa sugo. Unya ngano nang ilang Kristo dili man pabantayon sa sugo ang tao kay kanang Kristoha mao na ang atong gihisgutan ni adtong yaging broadcast nato nga nakapanagiya sila bakakon na Kristo kay ang bakakon na Kristo dili maghatod sa tao sa pagbaton sa kinabuhing walay katapusan kundili kalaglagan kay ang gipatuo sa bakakong Kristo di man pabantayon sa mga sugo sa Dios usa huna huna pagayo higala ko ha huna huna pagayo kan karon Nining tayada sa yawa aron makalimbong siya sa mga katauhan nga nangita sa kaluwasan sa kalag sa pagbaton sa kinabuhing walay katapusan Kilimbungan na sad niya ang mga katauhan sa pag-ingon iglesia sa Dios. Tinuod iglesia sa Dios nagbularat ang napulo og duha, twelve verses in the scriptures. Kagipaila sa mga sinugo sa Dios nga ang anaak Kristo mao ang iglesia sa Dios. Wa magingon ang anaak Kristo iglesia ang Kristo. Iduna e man tay viewers karon nga iglesia ang Kristo na nagsunod sa ato ang programa. Usa ikaw karon nga naminaw ni ining maong programa. Programa sa Iglesia sa Dios nga naa ang kamaturan, hustisya ug pagkamatarong. nagtug kaninyo sa tinud anay ang tawo nga buot mo baton sa kinabuhi ng ulay katapusan, bantay sa sugo sa Dios. Aya paminaw ni ana magwawali. Ministro, pastor, uban pang katungdanan nga patuon ka kang Kristo apan di ka pabantayon sa sugo kay kana dili na mao. Ang Kristong matuod nga nasulat sa balaang kasulatan. Pakaku na nga Kristo. Nang sagingon ko na nga, do na po'y Church of God. Hindi nga Church of God kunuhay, nagbantay kuno sila sa mga kasuguan sa Dios kilakip na gani ang mga kapistahan sa mga anak sa Israel, huwag ilang ipatuo ang ilahang mimro, mga higala ko, nga maukuno ka na ang paagi sa Diyos sa kaluwasan sa pagsunod sa mga kapistahan ilalom sa libihanong pagkasaserdote nga gisunod sa mga Israelanon. Nga ang tao nga magsunod niya na mapanalanginan, madato, madaghang simbahan, o gawas pa niya na mabat kabaton sa kaluwasan. Apan, usak ka na katayada siyawa nga limbong ug bakak mga hinigugma kong magkiksyonan. Gani nining atong programa karon Mupaila ang atong kauban nga nagsultis kamaturan si brother evangelist Asier Postrero. Ug unsa kining maong pundukas tinuhuan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission sa Pilipinas nga nagdala sa ngalan gihapon nga ang root word, root name, ani, Church of God. Unsa ang limbong ug bakak niya ng maong pundukas din hoan. Ang sadilita po padayugdog din ha, sa paghatag og higayon sa atong kauban ngaroon, nga ron, nga sa Bayugan, mga iksuon ko, Bayugan City, Agusan, Dilsor. Doon na po'y mga issues nga atong tubagon ingon nga karon bahina ato nang naila nga ang pagbantay sa mga sugo sa Dios kabahin sa pagbaton sa kinabuhi katapusan O kining mga kasuguan sa Dios ato ning tagitagihon hain sa mga kasuguan sa Dios nga gibantayan sa matuod nga iglesia sa Dios Edaghan man kayong kasuguan sa Dios. Pastor Richie, di ba? Libuan ka mga kasuguan ang Dios. Adunay libuan ka mga kasuguan. Iyang gisulti nga Dios yes, ang anak sa si Israel. Una nga hain ba sa mga kasuguan nga kinahanglan bantayan sa matuod nga iglesia sa Dios? Kani e di amay may mga malimbungong iglesia sa Dios tugkaran sa ato mga adlaw. Ia gani iglesia sa Dios nga atong kauban kani apan karon malimbungo na kayo. Ug sa dili madugay among ipailaw gipakita nga anak kaninyo ang ilang malimbungong mga pagpamatuod. Aron kamo nga nasayod. Kamo nga among mga kauban sa unas pagtuo. Makakita mo sa kamatuoran. ay eh, e naman namang panultion pastorit si Pastor Goldwin nga ang tao kuno nga bisag nakakita na sa kamaturan ha sayud na sa kamaturan ba? Nagpabilin lang gihapon sa pagtuo sa limbong o bakak. ang tawag nining matangas tao, kung gitawag si in liso, stupid. Muna nga, ako dili mo too nga nga mga viewers karon mga estupido. Kay mga tao kini nga mga malantip ug kaisipan, tao kini nga pantigong mo ila pinigs ka maturan. Kani sa kanunay, atong gidapit sa atong programa atong makugihon sa pagsusi ini sa atong programa ug sa laing mga programa nga mao si Cesar Gonzalo kun hain na siya karon. Nagpadayon pa ba siya sa pagsusi sa kamaturan nga atong gipakita nga na kanila? O na nga kung naminaw man siya karon atong paabuton ang iyahang comments sa comment section nining atong programa. Now, sa giyon ko na mga iksoon ko, nga ato na yung sumpayan sa sunod nga higayon, unsa kining mga kasuguan nga atong angay nga pagabantayan, ug unsa pa ang mga gikinahanglan nga pagabuhaton sa tao aron sa pagbaton sa kinabuhing walay katapusan. Unahon sa nato karon paghatag og higayon ang mga issues nga wala nato matubag ni adtong miaging broadcast nato tungod sa kapikis panahon. Padayon nato og tubag kay kini ra atong mga viewers karon naghulat ni sila Pastor Richie, Pastor Goldwin, Brother share sa atong ikahatag nga katinawan sa matuoran diha sa ustisyag pagkamatarong. Kung naandam na sa atong technician ang the last part sa broadcast sa Digos, aron mahibawaan sa atong mga viewers na to, ilabi na niya makugihon kayo nga inig-abri na to na programa, nakadungaan sab sila o open kayon kay naghulat lagi o nag-atang. So mauna nga, ang iyo na to ang technician unsay gipamatuod ni ining maong broadcaster nga ka ang iyang programa diha sa Digos City Davao del Sur usa ka nga kanhi atong gibansay nga unta magsultis ka matuoran og mubarog nini apan ang dagan sa panahon tungod kay nagpadala sa limbong ni Satanas mao nga nahimo na nato siyang kaaway Iya, skematuran. Kay di naman mo sulti skematuran. Iya, ako kang yon technician. Ready na ba? Sige, palihog ko play. Aron nga madunggan sa atong mga viewers kay ni ay mga tulubago Nato to nagyatangan sa atong mga keksunan og mga higalaan sa Binadia Pilipina, sa Pilipinas, no? Tagdila ning atong mga bagong viewers karon nga naa sa nagkalain laeng nasod ining kalibutan nga atong gipuy-an niya mangayo lang kog apology nga dili ko kalahutay og sulti nga kaninyo og tinagalog nga masabtan mga Pilipino ni sila Pastor Richie pan uh, lahi manggod ang ilahang dialect nga gigamit so pan makasabot lang ni sila labi na kang sister wrote uh, Labisto Manansala, na naadiha karon sa Dubai kauban sa iyang mga kigalaan nga nagsunod ni atong programa nga iyasab, nga gidapit sa pagpaminaw Aniya ang maong pamatuod sa usa ka magwawali nga kinahanglan atong tubagon ang maong isyo. Na pagyud testified by Jesus gipamatud ang na ni Kristo Jesus. Ha? Huh? So, nga nganong moingon testified by Jesus ay mo man ay sa bugna na 19 Ha? Katong gingo dito, miyao pa ko siya ang atubangan araw sa pagsimba ka niya. Ha? Siya ka na magmatgon ka, nga dili magbuhat niya na, kaya ako masing kaulipon mo. og sa imong mga egsoon. Yung itong manulunda. Ha? Magsimba ka sa Diyos. alang manulunda? Kaya ang pagpamatood ni Jesus, mao ang espirito sa tagnak. Oh, wala. Testified by Jesus. Mo ng spirit of prophecy. Naon sa mga pamatoo ni Jesus. Ay, siyempre. Ha? Kanang isulti niya sa iyang mga apostolis. Ang iyang dugo na lang sa iglesia sa Dios. So, alang sa wala masayod, Nindot kayo paminaon o makaingon gigag tinuod kaya ang maong bersikulo di manat na mo ikalimot o kipanghimakak na Ka kining katauhan sa Dios nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagbatons pa matuod ni Hesus ug na isinoy bijis. apan kining nagsulti nga nagpailalom sa ilang headquarters sa Salem West Virginia USA nang limbong ni ana, nga anak kaninyo mga higala nganong muingon ko nga nang limbong ning tawhana nga ang pangalan si Nicolas si Dinyo ay eh, wala ni mutugan sa kamatuuran. Kay eh, nakapanagiyan ni eh, sa iya amahan sa mga bakakon nga mao ang yawa. Nagamit sag bersikulo apan ang pangutana. Iha sa iglesia nga imong gipasakupan kansang kauluhan ana sa Salimis Virginia UC. Naa pa ba na karong doktrina ha? Naa pa ba na? Onay pangutana din na makapakita ba kining tawhana o gamatuuran nga diha sa ilang doctrinal points o sa ilang konstitusyon sa iglesia nga ang iyang gilito kaganiha sa ulahing bahin nga ang matuod nga iglesia sa Dios giulaan sa dugo ni Ginoong Kristo makapakita pa ba siya niadtong iyang gilitok paguna nga ang Matuod nga iglesia nagbaton sa pagpamatuod ni Jesus. Nga pa niya. Testified by Jesus Christ. Testimony of Jesus Christ. So ang testimony of Jesus Christ, gibantayan pa ba na? Naa pa ba na sa maong doktrina? Makapakita ba siya kamatuuran asa sa numero sa ilang doktrinal points karon gakanang maong bersikuloha na pagkasultiha na ana unsang numeroha sa ilahang doctrinal points. Makapakita ba po siya ikaduhang punto? Makapakita ba siya o kamaturan nga sa ilang konstitusyon na sa buhat 2028 nga ang iglisa sa Dios nga giulaan sa dugo ni Ginoon Kristo na adiha ang mga magtatanaw o or bishop kun makapakita ning tawhana si Gonzalo ug kamatuuran nga diha sa maong konstitusyon konstitusyon nila niadtong December 3 2009 nagbularat di hapon, ang gitawag overseer eh aron mohunong ko pagsulte kun makapakita na siya kamaturan ikapakita niya Therefore, kunong ko ug broadcast. Ni anang duha nga na gipangayo nako. Ug gipangayo namo. Kay kanin na e na, limbong ni sa mga katawhan sa tibuok kalibutan kay nakapanagiya ni samahan sa amahan nga maong yawa. Iglesia sa Dios. Ang programa nako kaniadto sa Radyo sa Pilipinas, kita tulan nako tingog sa matuod nga iglesia tungod kay ang pagtulunan lunsay ang kamaturan. Apan karon gidala nila ang programa ang tingog sa matuod nga iglesia edi naman ko diri sa Amerika. Apan ang pangutana naaabay tingog sa matuod nga iglesia nga nagsalikway sa Espiritu Santo nga nagbuhat ug mga magtatanaw nga gibutang sa iglesia sa Dios buhat 2028 aron mo pasibsib sa iglesia sa Dios makapakita ni kamaturan aron di ni ilho bakakon ha maingon man usab sa iyang gipamatud nga ang matud nga iglesia nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagbaton sa pamatud ni Jesus testified kuno Unya pangutana na ana sa inyong doktrina nganong gitangtang mana Ha nganong gitangtang mana sa daang doktrina nga nalatid niya reorganization sa 1933 ang tod ni 2009 December 3. Kung makapakita ni challenge nako na kung nung kong broadcast. Apan kay Dili, mang hindi makakapakita. Kay e wala man ni ikawara-wara. Mga eksyon ko. Nakamatuuran ikdokumento. O na nga, ang pagkabakakon ni ni kan sa lapalapa ang sa limpulo o na ang matang sa magwawali na iyan ni satanas ang sa mga katauhan nagdala sa ngalang iglesia sa Dios ang iglesia sa Dios ko no why nakulang sa mga hiyas kinsa may nagsupak niya na unsa man ning mga hiyas na ay mga apostolis man lag na ibang lista pastor magtutudlo why nakulang siya Unya ni yun, atong last broadcast niya, niingon siya nga ay mga apostoles after the persecution sa 1798 hangtod sa reorganization sa 1933. Isok na na ko siya. Iniiwan e siya nga, bisagwa ko kaila, basta na ah. Apan na pangutana. sa reorganization sa 1933, si man kamawak apostoles ang nagbutang dia sa mga reorganization. Human sa persecution sa 1798 hangtod sa Reorganization sa 1933. Habay, katudlo ng tawana. Si Nicolas, si Dinyo, ang manalag na piha sa Digos. Walay kapakita na, make sure. Ano nga, di na lang nato ni Tagaan og Bili kay Nganuman. Ipulaan si as pastorit paminaw anang iyahang pagpamatuod og balik-balik apan di pud mga galak kog tubag kay eh, kining bakak sige hagbalik balik-balik mahimong tinuod og siya nga nagsultig bakak makatuo na siya bakak una nga dakong katawanan sunod ni ang pagpamatuod napa ba sige tiwason tani kay nagpaabot na si Berdira Sir namubunal na ni siya sa limbong og bakak iya sa pundok sa tinuang Jerusalem Church of God si Sanctified. Ni asunod. Na ah, maunay giingon ni Apostol Pablo, Pastor Nick, na sa so taon ang kaugalingon kung nabas matuod na pagtuo. Kaya e kung wala ka dihas matuod na pagtuo, aw, lahi ang imong gituhuan, aw, gitutukan. Lahi isad, nalumba imong diapilan. Yeah, Amen. Tama. O nagingon niya, 2 Corinthians 3, 5. Tutaan ninyo ang inyong kaugalimog po na naaba mo sa pagtuo. No? Tutaan ninyo, pero naaba mo sa pagtuo. Pagtuo ba? Nagisgutan niya ka ng matuod na pagtuo. Sama sa pagtuo sa nagsulat niya ng 2 Corinthians 3, ng mga si Apostol Pablo. Hmm. Indot kayo. Tutaon ko, no? Kung naabas matuod nga pagtuo, apan ikaw, nakasuta ka sa si mong matuod nga pagtuo. Kadtong duha nga gihisgutan na to, ay labot sa uban. Nasuta to ni mo. Kaululaw in town eh. Ang versikulo nga gibasa, nga gitunol ngadto kaniya, insakto Apan ang aplikasyon diha sa ilang kinabuhi, naaba, nabuhat ba nila? manila tong pagpabautismo ni kulas, Huwag sa diha nga nahimo kang ministro. Nga amo kang gipandungan. aron mahimo kang ministro. Nga magsulti kas kamaturan ustisang pagkamatarong. Hili sa limbong ubakak. Nagpabilin baka Na apa ba ka ni Adong pagtua? Naapa ba ka Nakabaton ba ka ispirito? Sama ni Adong pagbaton o ispirito sa mga apostolis Hangtun nga ikaw na himong iglesia sa Dios. Nagbaton ba ka og samang espiritu? Di ba ang imong espiritu dili mao ang espiritu sa si imong apostol nga namatay na? Ha? Wa ko manungo. Nagtugan ang na tinood kay ang tao mamatay man. Padi naman ni mabakwi sa iyang apostol. Patay na. Nangamatay ng maong mga apostolis niya. O dakong sampalong tamparos. Kung sa si ilunggo pa, tapungol bla. mo ina, ang tapungol sa imo. Una nga, pamalandungan ninyo pagayo mga hinigugma kong mga Doon na pa sunod kay ni anak po'y usa nga manalag ni Wa gini kaagi og seminar in town nahimong manalagna ni nahimong ministro nahimong pastor nya matud pa niya asa may maguna ang apostol nga manalagna o ang pastor kaya siya kay una man iyang pagka pastor niya yung siya ni naura siya iyang tari niyayaha na pong pamatuod niadtong July 1 sa pa sa Satu, tong sa mo may karon pizza dos pa mi. Pitsa uno, Pirnes. dias Pilipinas. Uy, bis, Teresa, Hawaii. Unsa iya ang pamatuod? Play. Ang kamatuoran, magpabilin yun ang kamatoran Mabitaw, niya amin nagpabilin. Isang pag, uh, di paningkamutan og lubog na nang tikas kung mga kaatbang kung namo di ang bangko pang nahimulag na nagatukod po ila pero isa unsaon sa di na malubog tinaw na yun uh, ah, kamaturan yun doon yung kamaturan na ah, isa kung saon para nilang paningkamot o guba di na makaguba magpabilin yun eh kaya yun yung iglesia ha ang mga kalisdanan ah, no? ang na ng mga pagsulay daghan ng mga ministro nga nahimulag eh, na gustong muguba pero tanawa hangtod garo nagpadayon ha? sa pagbarog ha nagdadalas bandila sa kamaturan mao na iya hang pagpamatuod patingali ka paminaw pastorit si Pastor ini hang wali niya Karon pa ni nakadungog Pastor Goldwin. Pastor Richie, Pastor Goldwin. Ining tawhana In sa imong napaminaw karon Pastor Goldwin. Unsa may inyong ikasulti ni ining nag ngal-ngal dinhi? Eh. Ng pa niya. Nagpabilin kuno sila sa pagbarug sa kamatuoran. Isak Daghan kuno nga buot mulumpag apan Wa gyud kalumpag. Sa so, pagkalumpag nga ang inyo ang kagalingon postulis oh maumay Mao may kalumpag ninyo. Ha? Turuci. Indot kayo ang iyahang pamahayag elder nga ang kamaturan magpabilin yun nga kamaturan. Sakto mana, na nga kita wa ta may kuyog sa ilahang uh, grupo sa diha nga giusab na ang pagtulon sa Dios. Edi eh di man ta nga sa kausaban, kaya ang kamaturan, magpabilin nga kamaturan. Kung tinuod ng gisulti ni Robin Parko nga siya o sila nagpabilin diha sa kamaturan, kaya ang kamaturan ko no, di namang na siya ma, uh, usab so, mausab, kamaturan na, apan nga naman nga diha man sila ibarog sa maong pundok nga nagusab sa doktrina, ha, sa doctrinal points, og sa konstitusyon sa iglesia. Pagpabilin man ka ang kamaturan, yung anong giusap man. Kung ba rin pasabot, ito kamaturan, no, di. Oh. Correct, Elder. sumo nga, kanang niya hanggang niya, naghanang mga ministro ang ibulag, naningkamot sa pagkuba. Kinsa may naningkamot din sa pagkuba sa pagtulunan. Di ba ang imong mga apostolis? Di ba ang imong mga apostolis kay imong ipasakupan? Di ba ikaw maoy naningkamot sa pagpanalipod sa maong kausaban kay matud pa imong imo gi-justify kay dako ra kuno kayo ang gakom sa overseer mas dabaw pa kaysa sa apostol ha ug sa uban pang mga kausaban nga imong gi depensa diha sa imong programa mao na nga sa tao nga uh, nakasunod ni atong programa sa taas nga panahon elder sa atong tinubagay dinhi eh, ug sa programa ni Ruben Parko sa dakong kasayon maila kayo nga kining na nawa ni siya magsultis kamaturan. No, ka no kanang iya na kwanana, na kanang ulatas na no ulatas na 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 sa kun sa ako pa nang apuhan sa limuang <laughs> ito tingali ka kasabutan eh kay laom naman ning sibuhan no ha <laughs> ambot si pastor goldwin kay naaman ni nagdako sa sibo Salimuang. limuang kanang sa Kana sa ang elder, kana man nga uh, may aging taas kang ilanat ba nga uh, di na makakontrol <laughs> sa iyang uh, gipanulti. O na si Robert Marco, ang elder, no? Sakto ang gingon ni Pastor Riching, ang kamaturan, magapabilin jud na ang kamaturan. Apan ang ano? punto elder, nga itong nga gisgutan, nga kanunay mo sagpaan niyang kamaturan, nga itong giyag-giyag din he. Gani elder, kining kamaturan nga itong uh, gisawaan, nga itong gipaila sa mga kaigsuunan, Mabut gayod ang panahon elder sama kani nga kini na pasipad tungod ni ining mga matangas magwawali kini si Ruben Parko mm. kini si Manalagna Kulas mm. ang kamaturan elder kay daghan ang mingnunot sa ilahang mga binuhatan sa pagpamakak mo kinang gipamatuod usab kani ni Apostol Pedro nga adunay mga bakakon nga mga manalagna magpasulod og mga hirihiya, daghan ang musunod kanila elder Oh, Ha? Ato gayod nga, kung ato nga hangyo on Elder, ang atong teknisya, no? Aron nga, dili mabaguhan ang nanagsunod nato, nato Elder. Kining mga matangas pagkabakako ni Ruben Parko, o ni aduna na pasidaan si Apostol Pedro ni ikaduhang Pedro Elder, dos, uno, hantod sa tres. Bisan pa ang kamaturan, magpabiling kamaturan, mapasipadaan, kaya nagsigi pa man ni sila pang pagpamakakron. Unya, hmm. nakapabautismo man, Pastor si o graghang mga kalag. Dos Pedro, dos uno. Ato basahan, no? Kay kaniad to may bibangon nga mga bakakon nga mga manalag na usab sa taliwala sa katauhan. Amo ah, ni mong gingon elder. Naon hmm. sa may bungkagon nga inyong mga apostolis, mao may miunay bungkag sa inyong hang pagtulunan. Ah, ingon man usab sa inyong taliwala, may manindog nga mga magtutudlo nga bakakon nga sa tago magpasulod og malaglagong mga rehiya. Di na mo dawat sa pagka Diyos ni di Kristo. Huwag mm. nang ng upat ka puntos doktrina. Mm. Nga magalimod. Isan pas ginoo. Ah, si ginoo ng Kristo. Di na na maghari. Ibabaw sa trono ni David. Ngunit mga na buhata elder. Nga, mm. di, di, na Diyos. Ha? Mm. Nga mitubos kanila nga nagadala sa ibabaw sa ilang kaugalingong hinanali nga pagkalaglag. Tungod ni pagpamakak nila elder. Daghan bang misunod atong ipadayang? ug daghan ang magasunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagapasipad so, Mao ni atong gisgutan elder, kita nagmantala tas kamatuoran, magpabilin nga kamatuoran, apan si Ruben Parko ug mga kaubanan nagpadayon man sad sa ilang pagpamakak. Mao na nga kining kamatuoran nga atong gi saysay karon. Naalang sa tao nga malamtip ug gunahuna nga nagasusi, ilabi na niya nang si Oscar uh, Gonzalo kung wa hmm. ko masayo aw yeah, ana, ana anak mo. si Sir Gonzalo i mean hmm. no na kaniya elder no oh. nga iya mao ang pili, ha ini ining duruha ang iyahang andam dawaton kining kamaturan o kining nagpasipala sa kamaturan oh na diha oh na uh, <laughs> sayon sayon na kayo pagsulti pero nakita man ato elder nga ang iyahang pamatuod it is not substantiated with the uh, evidence wala man sa ipakita nga evidence mm -hmm. nga kanang iyahang giingon nga kamatuoran nga nagpabilin nga kamatuoran diha sila nagpabilin unsa ka nang na, no kaysa makadaghan ato namang giputyag dinhi eh, ang mga buhat nila nga sukwahi sa kamaturan so mo na diha mga igala no ato mm -hmm. ang punto por punto ang atong paghisgot ug ang pagpaila dinhi eh, pinagi sa atong programa. Elder? O halang alang sa atong mga viewers karon, doon bag bago na pong ipakita ang kauban niyang mga magbawaling nga nag-broadcast buhol ato niyang ipakita sa mga katawhan ug unsa na po ang ilang buhat sa pagpamakak o paglimbong. So atangin ina ninyo mga inigugma kong kiksuunan. inyong masairan ang tulog ka broadcaster nga kining usa midnight ordination eh. <laughs> midnight ordination nga wa mag-agi kuno sa council nga gisupak sa Nicolas og sa iyang kauban nga si Tudim. Ya, wa man sila magmadaugon kay pagpadalag sulat. Ngadto nila complain sa headquarters nila. Itubag man silang Ricky Herrera nga ha. Ah, un. Okay ra. <laughs> Emang punay buhat ni sila dito sa Panama mga igsuon ko nga nagbuhat pod sila og midnight ordination nga ang mga kaigsuonan ug ang apostol dito nga si Mina hangang ha ang mga ministro dito ang usa miembro tinta ang usa pastor ang usa imro sa apostolic council hangang ha wa masayod nga ang ila dai ang kausa sa ilang mga na nahimo ng ministro pagkabuntag sa lang ipapahulay. <laughs> Katawanan kayo. So, mga kaigsunan ko, ingon nga doon na pa yung mga komento nga atong uh, basahon unya. Sa gingon ko na kaninyo kaganiha, nga ang ani ay atong kauban nga nagbarug diha sa kamaturan o stisyag pagkamatarong. Nga nanukad sa Bayugan, Agusan Bayugan City, Agusan, Dilsor mupaila sa buhat sa limbong ugbakak ni anang iglesia nga nagdala sa ngalang Jerusalem Church of God 70 sanctified nga ang ilang uberser mao si legal researcher Rodolfo Cabias nga siya usa diha kaniadto nga nanalipod atong atagan siya og dutay higayon nga iyang ipakita og ipaila sa iyang mga kauban nga mga mimro sa maong pundok sa tinuan unsa kining malimbungong buhat nini ready na ba si brother Asher uh, tingali ang idyo tingali nila kay signal oh diyan na ready na so atong Nadunggan man nimo ni mo. Hello, Brother Rasher. So, nadunggan man nimo ni mo ang akong una sulte sa dili pa kamusulod Nga, usaka sa mga kauban ni ining pundukas tinuuan nga nagpamatuod og nagpanalipod na mao ang matuod nga iglesia sa Dios kay ikan sa si Jerusalem ang ngalan Jerusalem Church of God 70 sanctified apan sa dagan sa imong pagpanalipod ug pagpanalipod kuno pagpabarug kuno sa kamaturan imong nakaplagan ang limbong ug imo karon nga isulti unsa ning nakaplagan imong limbong ug pamaka nga nagpaila nga dili mao ang matuod nga iglesia sa Dios o walay kinabuhing dayon nga mabatunan kay na makakman. Kay kining mga bakakon, huwag na ba utso, linaw mang kalayo. So buot ba ipasabot nimo karon nga ikaw karon ning likay na ka nga ikatambog sa linaw kalayo kay ibut ibutiag ba nimo ang limbong o pamakak sa maong pundok sa ano si Brother Asher, Evangelist Asher Postero, mga ikala yeah. Hello, Brother Asher. Imong higayon uh, una sa tanan mayong buntag mga kaiksonan ko labi na ni mo o storyce o pastor Goldwin o sa tanan ng mga kaiksonan ako mga kaiksonan nining higayuna tuguti ko sa pagbat-bat, pag-asoy, sa pagsulti, may tungod. Sa kasaysayan, may tungod ni Ining Dagan. Sa latin, sa diha ako. Sa grupo ng Jerusalem Church of God, Ngano nga, nga ni Kalasko sa akong kagulingon sa maong grupo, kung nga ngano nga misulod ako ni Ining maong programa sa live streaming sa Church of God, Truth, Justice, and Righteousness, aron sa tuyo, mga kaigsuunan, nga mapalanog ko sa tanan ako ng mga kaubanan, ibang hilista, pastor, ansiano, o mga kamimbruhanan. Kay gusto ako nga mapadungo kaninyong tanan nga walay lipod-lipod pinagi sa pagsulti sa hustisya kamaturan o pagkamatarong kay kung magpabilin ko nga dili nako ikasulti o dili nako ikasulti ang tinod, magpabilin ako sa paglimod sa kamaturan isipura nga si Ginoong Jesus Kristo ilimod usab nako sa akong kaugalingon. Kay gusto man kita kinabuhi nga walay katapusan. Buot ba'y pasabot nga magpadayon ta sa lingla o glimbong sa pagtulunan nga dili iya kang Kristo? Tungod lang ano yung usa ka basahon ni Apostol Pablo kung nangita ta o usa ka kinabuhi nga walay katapusan kay nag Tapik mangkita kita karo kinabuhi nga walay katapusan pinagi sa sugo nga dili ipang himakak. Ang uno ko, Kapitulo 2, versikulo 4, nag siya na nagatinguha sa tanang mga tao na maluwas. Ino na, nagatinguha si Ginois ang Diyos nga ang tanang mga tao maluwas o nga makadangat sa pag-ilas kamaturan. Ang pangutana na higala ko, mga kaigsoonan kung saan nato pagdawat sa kinabuhi nga walay katapusan pinagi sa kaluwasan nga kitanyag, sa Dios alang kanatong tanan kun magpabilin ka te diha sa paglimulimo sa kabakakan pinagi sa mapagtulunan nga gidala sa mga magtutudlo niining mga panahon na muna nga ako na konsensya ko, ko igsoon mm -hmm. na konsensya gyud dako tungod kay na kayo ako nadunggan nga mga argumento mga kuwinto, reaksyon, pinagi sa personal, nga pakikonversisyon, o chatting konversisyon, video konversisyon, mao nga tungod ni nga higayon na dili ko igakaulaw ang pagsulti sa pagbatbat sa kamaturan. Nga ano, ang sulti ni Apostol Pablo, managingon ka mukha may ngun ako na nag iingon kang Kristo. Kurinto 1.11. Si Pablo nag-ingon, Roma 9.1, nagsulti ako sa kamaturan, wala akong magbaka. Ang pangutana na diha, ang pagpamakak ba? Uyon ba sa kasuguan? Usupak sa kasuguan? Kung may pangutana, kung ikaw sa kamagtutulog, ministro, pastor, imaghilista, et cetera, unsa klase nga mag, klase nga magtutudok, magpabilin nga paglimo-limo sa pagpanglimbong sa mga mimbro o mga kaigsonan nga dili haong dili sibo sa kasulatan. Matawag ba na nga kamaturan? Kung sa may ngalan na, na. Baka sibo ba? Uyon ba sa kasuguan? Ang pagpamakap? usupak sa kasuguan. Oo oh, nga tungod na, di man ikalimot mga kaiksunan nga ang mga tao, daan pa sa sinugdan, lunlun baka kun, Magpabilin ba di ay kita niya ng pagbinakakbak ka kapag Ang usa ko ka magwawali ay nakita nga tao, baka kung mangitag proy ba, mangitag paagi, nga siya mahibalik diha pinagi sa paghukom pinagi sa iyang pag, pagsulti nga siya mapruban mapruban pinagi sa iyang pagsulti mahukman siya pinagi sa kulung pulong unsa ba dagiti pamakak diha brother Asir oh, oh niya atong basahon sa ano sa di panato ika discuss o pakita ang mga ebidensya gumikan sa mga makutudlo nga nagasulti o mga kabakakan niya dili nato pahiyuyunan ni eh. Roma 3 bersikulo 4 aji yung tani. Mm. Kana dili mahimo sa pagkamatuod, pasakdi nga ang Diyos, hipalgan na mamitod, mami, mami natudon. Apa nang tanad nga mga tao? Nga tao, baka kun ingon sa nasulat, aron aga matarungon ka imong pulong ug mudaog ka kung ikaw pagahukman. Nipalgan ka nga matarong ka, bakakon ka, kay nakita, daan pa sa nuno, tao bakakon, pero arong ka dili, hipalgan nga bakakon, isip magawali, kung sa'y angay buhaton ni mo, mangita kag kamaturan, ulong sa kamaturan, pinagi sa paghukom, sa pagbutyag, sa iyong baba, kung ikaw bakakon ka ba o dili ba? Tinood ba? Ecclesiastes, dosages, kalihugo sa pagplaster, elder. Mm. Ecclesiastes, dosages. Two CGs. Oh. Just this. Oh. Two CGs. tuguti lang ako sa pila ka mga minuto sa pag-discuss mahitungod ni mga sistema Ang magwawali, mangita o pulong nga matarong. Pulong nga magwawali ka. Kung sa'y pangitaon mo, pulong nga matarong. Ayaw pagpangitaa ka ng pinakakbakak, limo limu pagtulunan, nga dili tinuod, o tong ginasunat sa pagkamatarong, maunay angay hibat na nimo ayo nang pagbinakakbakak bisan pa sa mga pulong sa kamaturan maunay karakteristik kung kinaiyahan sa usa ka magwali Ngayon, ka kinagi sa pagpakita sa imong baba nga ikaw dili ide ka usa ka bakako maunay, nga tungod niya na bisan pa si apostol Pablo higala ko mga kaisunan. ay mo nga idol idol siya sa mga magwawali kay lagi si apostol sa mga hintil probi namang yud siya nga alang kanato wala pa kita mahimong iglesia sa Dios mga hintil pa kita ni adtong panahon na si apostol Pablo nagsulti matud pa siya diin tungod 1 Timoteo 2 Versiculo City, diin tungod niini gitudlo ako nga magwawali og apostol nagapamulong ako sa wala ako magbakak nga usa ka magtutudlo sa mga hintil diha sa pagtuog og sa kamatuoran ang iyang pagtudlo diha sa pagtuog ug sa kamatuoran dili sa kabakakan una nga ako mga kaigsoonan na konsensya ko ngano, daan pa ni adtong panahona hangtod karon nagpabilin gyapon ang sekreto sikreto na wala pa in town matugad kaayo sa mga kaigsuunan kay lagi ang gitanaw pastor evangelist leader magsigig idol idol wala himo ang pag idol nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan nga mao si Kristo nga biha kaniya naning nga adunay saad nga kung kita mutuo kaniya adunay saad nga makabaton kita o kinabuhi nga walay katapusan, sumala sa tito Uno, dos. Mga, ang konsensya, ang gugma, alang kaninyo, nagpabilin pa, nining ubus niyong igsoon. Una nga kung iauhag, nakadungog manggalik karon ako mga kaigsonan, kanhi nga mga peacekeeper, aduna ko'y mga dadawat ng mga message. Kagabi, kagahapon, nadunggan ako, Aduna doon na nag-auhag. -aw, ha? Kili iking nga buhat-buhat niya. Pinagi sa pagi karon sa kabaguhan, sa social media, aduna doon na'y nabasahan. Nga doon na'y usay ministro. Nga na -awag. Gawas na kamu, kamu nga grupo diha. O. Grupo, grupo diha sa pikas. Pamalhin mo sa grupo diri sa mga peacekeeper. Kaniya diri ang kaluwasan. Apit ang balik ang ginoo. Pagsulti, pagsiyur, baya mo mga iksono. Itagani, angelista, Astorta, isiyur isiyor nato, na to, usa na to, ang tao, membro, nga balhinanan, kasi kasuhon, usa na to, galaw, mga kaiksoonan ko. Kung ang maong grupo, ano na ba'y gitawag, usa kahunaw, nag-usa ka espiritu, usa ka pagsabot, si kita awag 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 panawagan palihin na mo diri. Pwede diri ang kaluwasan, luasan Usa man na. O kinsa man ang iglesia, iglesia sa Dios na o iglesia sa tao. Ilang sa ako mo ngalan unya na na. Una nga ako na konsensya ko. Sa ingon na napaagi, po ka kamo. Pinadayag ba yung 2018-4. Ano awag niya? So, palihog ko sa pag pakita sa kapitulo versikulo ng libro niya, Elder. 18-4, sa niya pag sulti niya ay eh. ano? Mm. Ana? Nadungog ko ang laing nga tingog. Gikan sa langit nga nagaingog. Gumula ka mo! Kaniya, katawahan ko. So, ano sa paman mamugula diyan? Magpabilin mo? kanunay, limu-limu, ilat ng pagtulunan, daan pa sa una. Ugo sa si hinungdan, nga ni ko sa mong grupo, wala ko mo sa maong iglesia, ni ko sa mong pagdumala, tungod kay dili mo. Pagdumala, Parang step by step na puntong, nga tumadugan. Ni ko sa maong pagdumala sa usak katao. Tungod kay ang maong pagdala sa usak katao, pinagi sa iglesia kung organisasyon no? Oh? nga maong gidumala dili haong dili sibo sa konstitusyon sa panggobirno o panggobirno sa langit o sa yuta dili maong wala mga kaigsoonan ko, wala ko magla magtatong lain ang ako lang kainungdan kasayangan ngunta gawas na kamo mga kaigsoonan. Analay sa pag-ayo. Kinuktoki pag-ayo. Ang dagan. aduna na ba unity? Aduna na ba'y paghiusa? Aduna na ba'y pagsabok? Pag sa usa ka ginoo, sa usa ka espiritu. Sumala sa sulti ni Apostol Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 1, versikulo 9. How this? Usa ka huna-huna. Sa usa ka pagsabot, O ka na diha. Ipiso 4-4. Usa ka ginuho. Sa usa ka bautismo. Usa ka espiritu. Ayaw kong ina ka ng espiritu na. Kung espiritu na, lain-lain mong espiritu. Buhat diri, dili mabuhat buhat dito. Niya mo ingon Transparent. Naruhan ng transparent, transparent. Pwede mabuhat. buhat. Pwede dili. Asa ng hunahuna? Nga usa. Gigapos ka sa usa ka espiritu. Ipainom ka sa usa ka espiritu. Sa usa ka lawas. Ipanagtawag ka sa usa ka lawas nga may usa ka espiritu. Sa usa ka bautismo. Sa usa ka ginoo. Aron mausa ka pagsabot. Usa ka hununa sa pagsabot. Nagitudlo ni Apostol Pablo. Alang tanatong tanan. Kumusta? Naabay usa ka pagsabot? Mm. So, Brother Asher, kanadiyang imong kauban diay kaniadto Wapod na kalainan di ay nanang Church God si Binti, de, nga si Pilipinas registered sa Sanctified Apostolic nga wa kahiusa, wapag kahubaton o sa kahuna-huna o sa kapagsabot. So dili ang ngayon nga ang imong mga kauban magpabilin dinha ha nga magbaton og lain-laing espiritu. Kay e kun mauman ugaling galing, dili na inaw kayo nga Dili na mao ang matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia aduna lay usa ka nahuna usa ka pagsabot. Kay gipainom sa usa lang kay espiritu, di mahimo nga ang nainom na usa ira na usa hinugas. Nya ang resulta, di magkadimao. Kuy no nindot man ipadayon panato nato, share Kay daghan pa na nga daghan pa kayo ning imong igsusulti. Og imong ikabutyang. Oh. Lisod biya kay na indir nga ang atong mainom dili sa dili usa ka lunsay nga espiritu kun dili ang atong nainom usa to hinugas sa binairan makabutod oh. binagtian makabutod na ni tambal hinuon na sa butod ang akong apuhan pa imnon raman tong mga iro kaniya to nga <coughs> makainom sa bairan binairan hinugas binairan sa may ang may Katawan na. Uy no, ato usang taglaan, nung gagayon, pero din nagkadaghan na, na kuminto. Ato usang taglaan ang, okay. ang ang kuan pagtagad okay. ng okay. kuminto kay okay. Sumpaya na sa sunod ng higayon. Kaya, yeah, mm. ang kulantas ginoong tagaan mo mayong signal din ha? Aron dili magputol putol ng inyong kurintisan. <laughs> Sige lang, kay bago na mga administrasyon <laughs> ron sa Pilipinas. So, Pastor Richie, uh, higayon pagbasa sa mga kuminto nga atong na Oh, na dawat dina na sa tong komento. Hey, karon nga pasig niya yung mga pangutana na ini nga ngadto kang asir Asher. Oh. Hmm, sige, anda mandam niya brother asir, kay basahon ni Pastor Richie ang maong mga kuminto nga nadawat na to. Pastor Richie. lagi pasigayon pa sa atong technician. Yeah. Edyot lang mga igala ha. Ay, okay. pakita na ko dito sa daghana. Sige. Pastor Richie, palihog kong basa, Pastor Richie. Kita okay, from sanong, Michael mentor. from Michael Postrero, maayong hapon, Elder Pitubin Sausal o Pastor Goldwin Alvarado. Sa tanan, yung mga nagpaminaw, karong maayong adlaw sa tanan. Mayong mm, adlaw pod kang Pastor Richie Salupre. Ayong pagpaminaw diha no o pagtanaw sa atong uh, live streaming from uh, Margarito de Losena, Lucena watching from Las Vegas. Kumusta sa atong mga kigsunan diha? Mm -hmm. Unya ikan kang Michael Postrero mayong kuntag pod sa akong igsuon pangilista Sir Postrero. From uh, Ramil de Guignan, watching from Caloocan City. Noy Noy Fuentes is watching. Hard comment from Luz Ladán. From Merto Harabe. Good afternoon, Elder, and Happy Sabbath. Diha sa tanang mga kaiksoonan diha Thank sa Hawaii. yung buntak Pastor Richie and Pastor Goldwyn ugsa tanang Pastor Dinhi sa Pilipinas. Ugsa tanang mga kaiksoonan na minaw sa matuod nga mao'y nagdala sa matuod nga pagtulonan sa Dios. Hard comment from Moises Dario. Merto Harabe is watching. Jenny Sausal Fuentes is watching her comment from Mato Tranilia from Merto Harabe, nalukapa luka pa si Kulas kay gipamatud-an na siyang kauban nga pastor nga maoy nagpamatuod nga kanang iyang giingon nga testified nga spirit of prophecy wala na sa doktrina matud ni Nathaniel Flores ana oh, sakto From uh, hmm. Alan Diaz Rapul Jr nagpadayon kuno na sila sa pagbarog sa kamaturan. Inoon, sakto ang gingon ni Rubin Parko hangtod karon Nagbarog yapon sila sa pagkabakakon. Awat kong makustol nila sa oh, buhol na matay nga nagbarog sa pagkabakakon. Pero naghigda na to. Oh? Mm. Paano magbarog? <laughs> <Magbarug. laughs> stereo. Mayong hapon elder, mayong puntag diha Pastor J o Pastor Goldwin o sa tanan ng mga kaigsuunan o mga kahigalaan na nagsunod aning live streaming karon o kung dunay, igayon elder i-play sabtong video sa ako ako ang uyuan nga nipahulay na na nagwarawara siya nga nga nung gitangtang ng mga doktrina para maoy musupalpal na ni until Nick si Dinyo kay ang tawaganay rabana po ani ni Nick Utol ug Maora Elder para ang mga bagong nagsunod aning live streaming karon. Okay, ato hangyo na technician. Ah, sa di padayon nga tusunahan. Tinuod ning hangyo ni Brother Moises Dirio ang pagumangkon ni uh, Lot di Dirio mga higala ko nagwara-wara. Nga nung giusap ang doktrina, this is a uh, concrete evidence, mga iksoon ko ha, nga ang kipsulti ni Rubin Parko, kontradiksyon ni ining kisulti, nilot ni Iriyo nga iyang apostol gagidaig-daig di Asbohol. Kontradiksyon. Kinsa may naguba, di ba ang ebidensya ni ini kanang gisulti ni Lut di Iryo nga giguba nganong giguba nganong giusab man ang maong doktrina nga wa pa man sila ni ini kanahuna sa pagbuhat sa maong doktrina mao ni sampalong ni Ruben Parko nga gipangayo sa pagumangkon ni Lut di Iryo ha mao na din ha mangiligugma kong Paminawa ninyo pag ayo. Kani sa makadaghanan ni sinaw na gud ni e og na tape pa ni, tape recorder pa ni, nainat na ning lilas ani. Mga igsoon ko pero kay electronics naman ta karon. Mga igsoon ko. Sayon ra kayo. So samtang ipahigayon sa ato ang technician, ready naman daw atong i-play tanawa. Ug kinsay naguba sa maong doktrina? ipaning kamutan ko no, sa atong kaatbang matod pa parko pagkabagkakuna wa man may maning kamot in taon nga ang doktrina nga iya sa Dios si kinsa man may nga di man may in taon Dios tao ra mi kunya kami mo guba sa doktrina sa Dios kinsa na sa doktrina ni sa Dios sumala sa mamatuod sa inyong apostol Rubin Parko sa man ka natulog ka or nalipong ka Now,

lisod na ni bango nila. Ug nagsilimuang na lang sila sa pagsulti, kagipaning kamutan, ug usab gipasangin lanta, uobuan pa, na maoy nag uba sa maong doktrina, pero iyang gisampalong ang iyahang apostol nga ni Pahulay na, na maoy nagwarawara, nagsulti, nga giusab sa ilang mga apostolis ang maong doktrina ug nya na ta ebidensya mo na nga ana pagsulti ni Rubin Parko sa limuang na lang na ba o nga lang kataas hilanat niya bati niya ang kainit kayo nahalangan siya so padayon ta pastor pagbasa kay ang hangyo sa yang pagumang ni ni sa ani tot di natubag naman to, inuod mo na yang ang apostoles mo ay naguba sa doktrina nila. Sige. Arita sunod kang Michael. Okay. Para Michael Postrero, naalang ko isulti sa mo, elder daghan jud nagtuo nga balhin na sa si inyo kay gitawag kanako og um, elder. Asa may kaguol na ni? Yeah. may angay nilang kagulan na? magkauban mi sa kamaturan ng ustisyag pagkamatarong. sa balay sa Diyos mo, iglesia sa Dios kay nagtungo na. Oh. Oh, na din pa na. O ba di ay ang pagula di ha sa kabakakan pagpangilad sa mga katauhan kung mo iusa sila di ha sa kamaturan, ustisyag pagkamatarong. Nga anaa sa matuod ng iglesia sa Dios Kak ya. mana ilang isi serius? Mana berde rasir? Sayop ba din pagkamatarong? Hmm. Sayop ba din kamatuuran? Sayop ba din hustisya? Iprob ni ni, sa mga grupo nga na ay hustisya pagkamatarong kamatuuran. Kundili, iprob. Muna, sa dili magsigi o panudlo mga pinakapakak. Na iproban diha, ebidensya karun. Asusay manarun. Sige. Oh. Ah, ta, Pastor Riche. dayon ta sa pagbasa. Uh, yeah, good morning, Merto. Brad Asher og ni Pastor Edison from Merto Harabi. From Michael Postrero, kung wala sila mamakak, og matuod ang ilang gitudlo. Ano man nga ang nagtudlo, dili man makabarog sa gitudlo. Mayo pang ang membro kay ni Barog, pero ang nagtudlo, wakin barog sa gitudlo. Ako na. na. From Arbil Diaz, nagpamatuod ka man nga ang pagkabot sa kinabuhing dayon sa usa ka tao, pinaagis pagtuok ang ginong Hisos o pinaagis pagbantay sa mga sugo sa Dios. Pero naglibog ko sa imong pagpamatuod nganong nagtudlo ka man sa pagsupak sa pagbantay sa mga sugo sa Dios, pinaagis sa mga pistang na tinudlo niya. Ang akong pangutana ni Mo Brad Sausal, dili ba kasuguan sa Dios ang mga pista dili ba tinuot o bakak pa ang pagtulunan sa mga pista sama si Giwali ni Asir Postrero Leviticus 18 bersikulo 5 Basahan nagingon si Hiuba kung bantayan sa usa ka ang iyang mga kabalauran ug mga tulumanon ug iyang bantayan mabuhi siya samtang kamu nagtudlo supak sa iyang mga kasuguan nga eh. og mga tulumanon ipugnan ninyo ang kamaturan pinagi sa inyong pagwali nga supak sa mga sugo sa Dios pagkabakakon ninyong dako sama sa inyong kamahan nga yawa pagbakakon og supak sa mga kasuguan sa Dios bisan pa sa sinugdan inyo nang tubagon sa Dios tulubagon sa Dios ug ni Kristo kay inyong gitudlo sa mga tao ang pagsupak sa iyang mga kasuguan ug mga tulumanon. Ang pagsupak sa dili pagtuman kay nakasabot sa sugo sa Dios. Dili na dautan. Ang among gisupakan nga ang kasuguan sa Dios alang sa mga anak sa Israel nga ang na sa serdote si si wala na itudlo sa Kristuhanon nga panahon nga ang saserdote sa saserdote maus Kristo ya sa balay sa Dios nga mao iglisya sa Dios kanang inyong pagkaiglesia sa Dios good mini man na ugwa, may balaang ang espiritu nga nagiya diha mao na nagpasagad lang na mo pataka Taka alam mo pasagad, abi kay sugo sa Dios bisan nagbularat na ng mga bersikulo nga sa Dios alang sa mga anak sa Israel wa magiyot alang sa iglesia sa Dios aw sige lang gyapon mo kay ang espiritu nga nagpalihok ninyo tungod sa inyong angkon-angkon ug dugtong-dugtong inha sa Israel nga gipadad ana sa espiritu sa pagkaburingog mao na ay resulta nga ang inyong hunahuna -huna, sa iluakos pag-ingon buringog Buringog na mo. Di na mo. Ang bulong-bulong buringog ba? Di na kasabot. unsay kamatuuran. Ang balaod, ilalom sa libihan ng pagkasaserdote, alang sa Israel. Kunya imong ihatag ang balaod nga ang saserdote maunas Kristo. Maun sa main taong ka, oy. Ihimo manin mo ng nilugaw. Ha? Ihimo manin mong halo-halo. Tinuon, kinang halong tinuod, kami manakanon on, kay bugnaw, kay klasik-klasing mong makaon. Muna nga, ayaw pasagad o pataka, ang balaod nga dili para sa imuha, ayaw gamita. Kure. Ang balaod para sa si Israel, para sa si Israel. Kore. Mao na din na di ba? Ini sila good. Oh. Nabuta man mga tawana. Di nakakita ba og kamaturan bisag unsaon pa na bisag pagtuldahan ng agtang ana brother sir di na gina magsilbi kay ang naglublob nga espiritu ni ana walay kalainan sa espiritu sa mga iskribag para siyo una nga sa adlaw paghukom pagkalaot una una ah Mr. Diaz, kanang balaura, mauba na ang balaod sa pagkasaserdote ni Kristo. sa may imong saserdote karon? Ibang utana, bitaw ka sa una. Antut karon wagi ka mutubag. Oh, tubaga sa sunod ni mong kuminto. Kinsa may imong saserdote karon? Si Libig, si Aron, o si Kristo? Yuha oy. Una nga Siguruha gani nga muantog ka. Nang ka biya sa saserdote As, si Oh. Ito to? Elder Asir? Elder Gabias, niya. Di oi. Uber Sir to, oi. Uber Sir, dito sa serdoti Waman to magdalag title sa sirdote. Ah, noon ka ng perihas pareha, parehas naman na. Rest. Oo. Oh. Ano Pastor Richie. Pasig doon na kay Kadugang Pastor Richie. Ay, yung katawa. Dugay naman ko dato na na-address nga isyo kung siya mo tanaw lang sa atong YouTube channel bisa pa sa atong page din eh. Nakasiguro ta nga kining balaod ay tungod sa kapistahan. Hili na naangay ipatuman sa atong kapanahonan karon dahil ang nagsulti niya na og nagpamatuod. Ang ilaha pong General Overseer, nga miadto yun sa Jerusalem, Israel gikan sa Amerika nga moy nagpugpok sila ilahang world headquarters kuno. No? Mao si A.N. Dagger. Iha mismo sa ilahang mga basahon sa Juta Magazine and before that, no, prior to that period sa ilahang debate kang Porter, iyan ang ipamatunan. Nga kanang mga pista-pista sa Leviticus 23, ipamatunan ni Apostol Pablo nga ka na, supak ka na to, ha? Ah, contrary to us, dili na uyon ka na to, sumala sa mabasa sa Colossus 2.14. Nana sila hang Magazine. So, kung musupak nini si Arbil Diaz, ang yahang kisupak ang ilaha mismong uberser nga nag-ugbok, ah, kunuhay sa ilahang Golden Quarters dito sa Jerusalem, Israel mo nga kung ikadugang diya, Elder. Mo nga, bisa nung saon niya kisikisi, bisa nung saon niya og ah, ining pagpamugos niya ng iyahang pagtulunan nga na inom, higan sila ang ubersir, ha? ang muunay niya patay sa iyahang pagtulunan nga gikuptan, ang ilang haragihapon nga ubersir nga si A.N. Dagger. Ah, so na diha mga higala ko. Ato nang ipakita ang mga dokumento ni ana tunay discussion sa ilang Tuda Magazine, the official publication nila, no? Nga dunay kahilahian ni anang ceremonial law o kining moral law, the Ten Commandments. What we are discussing ang atong gipresentar dinhi is the moral law, the Ten Commandments. Kabulo mo ni ana. Gibahig na ni Endager kung asa na na, na nalambigit kanang mga kapistahan niya ini nga tong kapanahonan karon sa diya nga si Kristo ilansang na sa cross so wa nay kinahanglan pa nga ang mga iglesia sa Dios magbantay na nang maong mga kapistahan so dugang pa na, ana duga... dugang. pastor Richie ini si Arbel Diaz nga way kalibutan og binasahan dili ni pag insulto nako nga kanimo karon sa tuyo nga masayod ka. liliha ko nun ang inyohang konstitusyon ang bylaws ninyo. Kay, ni Araba si Bradil Asir Gikuptan nga ebidensya na kanang inyong pagtulunan wala malatid sa inyohang konstitusyon ang bylaws. Makauulaw kayo. Arbil Diaz, kunwa kay Gikuptan, Asik, ang imong sir po, duay gikuptan, apan bintaha na lang si Brother Asir nga under sa sir Nakakupot, hinog dokumento. niab na po sa akong kamot. Ha? Itandian si na Itan si tinood nga makakana. Ha, Brother Asir? Itandi o kinse tinood nga nagbakakani. O, oh, hmm. makita man na, sige. Eh. Hey, okay. mailhan man man yun niya o kinse si bakakon ang nag-ordinar sa imong ubir, sir, nga nagkupot sa corporation papers. Ug nakiglantugi si Troyd nga anak ni Brother Medina. <laughs> ha? Nga kana wala kana sa inyuhang doktrina. Apan nganong nagbaton man mo ug nagdala sa ngalan nga inyong gikuha ang maungalan o corporation number nagdala-dala mo apan wala sa inyuhang balaod patakang balaod sa inyong iglesia una nga di gusto si Brother Asher nga magpabilin o magpasakop makigkauba ninyo diha sa mga malimbungon o bakakon ninyong pagpamatuod, kay eh di sa siya buot nga ang iyang kaugalingon itambog dito sa linaong klayo. Kaya eh, klaro klarong pagkasulte. Ha? Kay eh, kung ganahan pa ni si Brother Asher, sila si Brother o Pastor Edison, nga ipanambog ni dito sa linaong klayo aron mo ni dito, Aw nakikauban ni ninyo. Apan kadi man sila gusto ng ang ilahang lawas nga giampingan sa adlaw sa gabi ig alimahan. Ipakaon sa maayong pagkaon. Unya itambug lang dito sa linaw kalayo. Na. Uros na. Sabot pagkag unsay uros. Kaya magsugba, bitaw ka nga. Indot kayo mo hang isugba. Di man sila gusto niya na nga isugba ang ilahang kinabuhi dito sa linaw kalayo. Muna nga, Dangop sila diri sa kamatuoran siya ang pagkamatarong sa matuod nga iglesia sa Dios. Correct. Wa sila mo pasakop anang mga iglesia sa Dios nga malimbungon. Kay eh, kun nagkita pa lang mo tingali ni Brother Asher. Ako unhan siya. Makakita ka sa ebidensya. Kun wa may gikuptan nga ebidensya nga wala sa inyong konstitusyon. Ipangayuan ako kopya si Troy. Mihatag si Troy og kopya. Ipangayuan ako si Bernard Asher kay siya nagbaton kuno ug maong kopya unya wa man dito akong gilantaw kag ganiha. Di na lang mapas technician. Kay pahaluna pagud na diri sa to ang kaymanan. Una nga na pagayo. Ha? nauna pagayo. Unya ni apa mga dugang tingaling ikapamatuod pero klaro naman kayo nung nun gisulti ni Pastor Richie. Pastor Richie, isan pag... Ato lang ito karon Elder. Aron din siya ang magbalik-balik. balik oh. Pero kung magbalik-balik, ihapon siya mamugos, ane, akamong ah, mga naminaw, kamong nalay sabot kung siyang matanga sa pangutok ang nabatunan ni atong higala na bisan pag dayag na tayo ang kamaturan. Magsigira, ihapon, no, kwan, mamugos na nangiyahang mga pista-pista nga mayro bag sila nakatuman. <laughs> Kay kita masinupakon man sa palaod sa Dios pero kung magsinukmatay na gani elder Pastor mm. Goodwin kung mm. tinuod ba gyud ni nga nakatuman sa palaod sa Dios kapistahan pastilan mga igala ko hindi dili makahatag og ebidensya nga sila mismo nakasubay niya na pero ato na lang katagan uh, hatagan og uh, panahon dili lang alang kaniya dili may ngunang usap sa iyang mga kaubanan nga nagsunod karon kay eh, nasayod ko nga kining atong programa elder ila ning gipasapasa no oh so manghinaot na lang ta ang uban nga makatan-aw niini tandugon sa Dios ang ilang kasing-kasing aron nga mm. ka mabuka ang ilang hunahuna -huna sa paggilas mm. kamaturan mm. di ay issue nay naya ko naya ko naya hangyo elder mm. okay. Okay. Sa okay. okay alang ngadto sa akong minahal nga igsoon brother Arbil ang imong video iyon oh. brother Asher kay aron makita imo ang no. guwapo nimo ba kana ba na, na man klaro nga maklaro to pagka flawless ani ba oh. <laughs> ano ya naya kung minsahi naya kung minsahe sa akong inigugmang igsoon kay imingaw na pugka ko nimo Brad Arbil oi dugay nagtugma pagkita ang tinod ani kinasingkasing na ko ni nga pagawhag nimo lisod mong kayo kay balo mong yung kosa imong kinaiya nga okay kay ka bisan sa atong kita-kita sa unang panahon nayangyo lang nako mo. nimo awhaga ragod ang imong imo o atong mga pastor diri sa district 7 sa Agusan ug mga evangelist diri sa district 7 sa Agusan nga dili maglikay-likay sa kuha nga man di og maghimo, may diri searing. Special searing, di ba? Di sa gasa. Sila mo mo welcome sa kuwa. Ano lang kasimple. Para nga, mahuman kining isyo nga, kunya, paminaon sa mga membro. Dili na ito ay tago-tago ang kamaturan kay isud man kayo na magkita pandila, man sa kamaturan ka unya maglikay-likay na hinoon palihog ko sa pag auhag sa pastor duha at tulo man ka ministro diri sa district 7 mm. pastor David Minel ibus out kina ngalan ha pastor uh, ipinito ay pinito kalinawan puntuto kalinawan o oh. apo din na to ayaw na to si pastor Antonio lagi ayaw na to exempted lang to Tanan do oh

Dool. ba ako sa una. O, dool ni mo. Oh, mo. Oh, Diri, i-welcome ko kay isang asa, pwede, ta, pwede mag sa balay, pwede sweating seed, pwede simbahan, pwede po, po sa estates, sa publiko. Mm. Kaya thrilling kayo ba? Mm. Parang kulmahin hmm. lang ba? Oo. Kunya, Brother Asir, tunay upat oh. ka-ebidensya si Pastor Ritzi nga iyang ipakita

inasingkasi na ko na paghangyo nga diya may mga magtutudlo pritser diri mga banggitan gahe po ni mm. mo ato bang kod mm. Il, dili maglikay-likay ba para kapsay ta unsa man gahe mo sabot oh? salamat kayo salamat kayo thank eh, you thank you thank up, you unsa na unsa na gahe nga mo sabot ng mga kauban niya or gahe uh, ako may pagbot kay balo ko nato panahon na sa kami pa naguban gahe mukihol gahe, gahe mukihol gahe... <laughs> <laughs> sige, oh, si sige. Okay. Adina, Ritchie, okay. sige, sige. sige. Pastor okay, Ritze. ang ipakita. Okay. Ang ebidensya, mga igsuon ko, may tungod din ni kapistahan nga kipamatudan sa ilang ubersir nga si Indager in town nga, ni Paulay na. Di ay upat, unahon tingali na ito ni Pastor Ritzik, <laughs> un numero uno ni mong ipakita. Sige, Elder. <laughs> <laughs> importante kayo ni eh, kay kinimanggong grupo nga ilang ipasakupan, di man hmm. ni mahimugso kung dili gumikan sa paningkamot ni A.N. Dagger. Right. So kung wala ang paningkamot ni A.N. Dagger, wala po ni sila. Una nga, importante kayo, yun, kiling mga sinulat ni A.N. Dagger atong Tokion. Tokion na to, kung kining ilahang gibarugan nga pagtulunan, maubay gibarugan po sa ilahang ubersir. ha na patawag na to nga founding father sa ilahang grupo kay diha hmm. nanukad ang ilahang grupo sa iugbok ni Endager nga uh, publication no o uh, grupo diha sa Jerusalem Israel diha atong hmm. pakita ang first page sa atong okay. uh, documentary evidence no ni ang ngalan uluhan sa ilahang pasahon the Mount Zion reporter Oh, na. Makita ninyo, atong di highlight ang publisher, ang founder and publisher. Klaro kayo na, ha? Founder and publisher, A. N. Dagger. Editor, founder and publisher. Bisod ning musupak na tas founder elder. Oo, ano? Ya kita <laughs> oh, member. Oh, relate Oh, <laughs> no, member ra nya musupak founder. Alisod kayo ni. <laughs> okay, rayon. Oo. Oh. So, no, atong ipakita, may nag-i-print ni ba? Oo. Oh. Mm no niyang ang pamatuod niya no ipapalihog lang ko kuan sa akong picture kay di na mabasa sa lipdan ng kuan okay akong akong basahon this new um, moons yearly sabbaths and holidays are not in the Ten commandments law but in the law of sorry pardon given hmm. by Moses si ko that 23rd chapter. Ano na? Ano ka kasulat? Hmm. Uh, sa sinugdanan, Elder, ang pasahon na to. Ang first part mismo. Para makuha na to ang punto ni Endagep na salipdan man sa liptan, si akong video. Ang uh, oh, kuhan, hili na uh, ipa-remove na to ang imong video. Aron oh, kana lang ang ipakita ang document oh, mismo. Ang document. Scan copy. So, matod pa si dito eh, ganun na sa ubus. Ikaw, o, oh, mabasa na nimo dina, or si Pastor? Yeah, Bum, elder. Oh, mabasa na na ako, sinugdanan, iparimob uh, na lang akong video sa ubos The law that was against the apostles was the law containing meat offerings and drink offerings, and new moons, etc. So, din eh, klaro kayo, gisulti ni ni and Dagger, na ang kasuguan na supak sa mga apostoles, mao ang kasuguan na og mga uh, halads, pagkaon, ilimnon, bagong etc. etc. kay ang kauban na ng mga new moons, feast days, no? Do you mm -hmm. find any of these in the Ten Commandments? O na pangutana. These holidays, days, mga pista-pista, and Sabbath days, all tells us we're shadows of things to come. Mm -hmm. There were many feast days and yearly Sabbath upon which animals were killed and blood offerings made. Which pointed forward to Yeshua. It mm. says they were shadows pointing to the body, which is Yeshua. The seventh-day mm. Sabbath points back to creation. It is a memorial of God's power when the world was created in six days. These new moons, yearly sabbaths, and holidays are not in the Ten Commandment law, but in the law of pardon, given by Moses. See Leviticus, the 23rd chapter. So diri makita na to ang pagtulunan yagi pamatudan ni A.N. Dagger Elder. Mm. kining mga pista-pista ah wa sa mm. Diha siya na lang kung sa gitawag niya nga law of pardon. Mm. Kay kining kang arbil man ko, di boss pa niya, magisgot niya kasuguan sa Diyos, ah, basta magisgot, tanan yun tumanon. Pero magisko tog mga pagaladalad kay sugo man pud na sa Diyos, ambot kung nagaladalad pa pud sila nag iihaw pa sila no Tinong So mao na ang pangutana diya karon ang pangutana niining artikulo nga gihimo ni Dagger unsa may iyahang pamatuod niining gitawag ka law of pardon kay kini okay. Ang mga holidays mga pista-pista ug -pista, mga paghalad-halad ug mga mananap diha diay nalangkob sa law of pardon Unsa may iyang pamatuod ni ning mahitungod ni ning law of pardon atong ipakita ang sunod nga uh, pahina. Hmm. Ini nga uh, uh, dilinas siya. Tungo okay. next lang, next. Atong uh -huh. comparison. Ah, uh, bana. naguna nag diha kay ini continuation sunod ni siya. Padako, uh gamay. -huh. Uh -huh. Sige. Katong usa katong sinugdanan na ni. Number one. Previous ani niya. So makita ninyo diha kanang naa sa tuo no. Kanang law of pardon kay atong yon tong technician katong naguna ani eh, kay kuha ano naman ni siya Roman numeral number 3 no. John, so John, makita okay. ninyo diha mga higala ka ang Ten Commandments o ang Law of Pardon, iatagan ng comparison ni A.M. Dagger, sa iyahang pagpamatoon, iyahang ipablisar, na kining Law of Pardon, di hindi na langkob ang mga kabalauran sa mga kapistahan o mga paghalad-halad, ilansang sa cross. No? Sa number 4, oh? abanes yan question and answer ni portion sa maong basahon. What proof is there that two different codes of law were given during the Old Testament? Oh. So makita ninyo ang Ten Commandment Law spoken by God, written by God on tables of stone. During law of pardon, nga sa ganiha atong nakita, diha na lang ang mga kapistahan, spoken by Moses, written by Moses in a book. So katong atong ipakita ganiha. Next page, may tungod nining law of pardon. Diha na lang ko ang mga kapistahan. Eh, katong dali, next ato na page. Ito, okay na. So nakita ninyo sa Roman numeral number 3, sa Ten Commandments, perfect law. Ha? So sa to pa, hingpit na kasuguan. There is a picas, ining law of pardon, na naadiha ang mga kapistahan o mga pagaladhalad, walay ginahingpit. Kanya sa number 4, Christ died uh did not come to destroy it ang sa 10 commandments si Ctesomeanhe dili sa pagpungkag samtang sa number 4 there is a law of pardon adya uh, pista ug mga magaladhanad was nailed to the cross uh, gilansang niya sa cross ang reference niya sa colossians this ug 16 ug number 5 he abolished it iyahang tang. sumong na deha Arbel Diaz ang angay nimong Ginoo nga Ngayon ikaw, nakigbatok di ay, kamo, nakigbatok di ay, sa inyong founder, sa editor, na mao si A.N. Dagger. O na nga, kung mag og o uh, kontra sa doktrina elder, uh, sila mismo, wa magkasinabot sa ilahang founder. Mao na gingon no? ni Brother Rashir. Mao na gingon ni Brother last... uh, Yes, Wa kainom o ug... sa ka espirito Sige, hmm. mm. patayon. Sige. Kantong usap, Mone. Mo Mone, uh, this is a different issue sa Mount Zion reporter, no? Matod pa niya din the feast days in the, in the New Testament. The Apostle Paul in Colossians chapter 2, verse 14 to 17, in speaking of the law, that was against the apostles and contrary to them. Ano ha? Kanto na yung balaon, yung di niya, Supak sa mga apostolis contrary, against and contrary to them. Concerning the peace days, ha? klaro kayo na, ang balaot may tungod, yan ang mga kapistahan, supak sa mga apostoles. Niya mo ingon ka nga, ha? Ah, nagbantay ang mga apostoles niya na. Ha? Nga ang Diyos nagsugo niya na, nasupak na niya na. Oh. sumama na diya mga higala ko na inyong nakita naginining mga ebidensya, hili man nila madinay kay isang gani si Eagle Researcher, ang ilahang mobilisir nga si Rodolfo Cabias, doon na may copy niya na. Og sa taas nga panahon sa atong tinubagay, wag yun siya makatandog niya na. Ang ah, inoon, idug nga niya iyahang pagpamakak, patay na si Dagger niya itong 1975, iyahang gihapong ipapista. Oh, kay Ilan to katuig tong iya hangin ng Dr. Goldwin nga. Rain ko na sa. Ha, rain ta katuig. Hmm. Liman ka lang kana. Pagkasulti Aron lang gyud niya exaggerate ba. Exaggerate. Aron ang mga naminaw ha ah, makabaton gyud og dakong pagsalig og pagtuo sa ilahang overseer nga si Ian Dagger kadia yang ilahang founder nagtudlo nga kanang mga kapistahan na langkop diha sa law of pardon nga kanang law of pardon ilansang ni Kristo sa cross, iabolis ni Kristo, ano man, supak ka na to. Wala. honor ar, Arbil Diaz. So, tinaw pa na sa umtugtong to. Hmm. Hmm. so, padayon ta sa pagbasa, kaya eh, niya para ba siya daghan dahing kuminto sa ubos, akong nalilihan din rin. Mm -hmm. Sige, padayon nagbasa. Okay. Sige, Elder. Hmm. E, pa, uh, Michael Postrero, mayo hmm. pa ang membro kay ni Barog nag ni eh o nagpamatuod pero ang mga pastor ug overseer nga maoy nagtudlo wa gyud po sa eh Barog, Barog na. wa makadepensa ha, hard comment from Luz Ladan from Michael Postero kag gubot mangani nagubot mangani sila karon sila na ay nagtudlo nga tulo na lang ang pista na ay nagtudlo nga ito. ah, uh, lupig sila ni Indagir kay kang Indagir tanan gyud hurot ilansang sa cross ya boleh pesto, Kini dia naik itulo na i unsa naik na ipito. Na i nagtudlo pito nya na nagingon na pwede mo di kaon pan. Pagkahuman og pista pero dili lang ipakita sa kauban nya transparent daw sila karon. Ana dia. Ah sila internal problem sa pagsa ulo pa di ba sir? Oh na. Ay katawa dia. Chenod. Okay, trap. Luloy Villamor, Mayong Hapon Elder, ug Mayong Adlaw Pastor Richie, ug sa tanan nga mga kaigsunan. Salamat Brother Rasier nga naila nimo pure nga mga kamaturan. Diri sa balay sa Dios nga iglis iglesia sa Dios nga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagbaton sa pamatuod ni Jesus. Correct. From Noynoy -Noy Puentes kana si Ruben Parko. Uh, patay na lang na siyang pagkabakakon. Uh, from Alan Diaz Rapul Jr. replying to Noynoy Fuentes, Puentes, clear paman ang baga niya, Brad. Ayo, layo pa na. Oh. <laughs> from Arbel Diaz, hain ang ustisya pagkamatarong o kamaturan kung supak sa kasuguan sa Dios Indot na ang kang iindagir. E eh, number oh. one, si iindagir, inyong founder na supak niya ng pista-pista. Oh, na. Ha? Nyo, saon taman nga, Patay naman si Dagger, di nakakapangutana na ahain ng hustisya matarong kamaturan. mao hmm. Mauna ni nga, nagkaduyog ang atong ipamatuod Elder, ug sa gisulti sa iyahang founder. Supak yeah. siya sa atong yeah. dipamatuod, ah, ang inyong founder. Ah, pero wani utang kabubuton, hindi man ni mahimugso ng ilang grupo, wa si Dagger. Mora po Auna. na. No? So, from Michael Postrero, kung dili ikaw ang nga papistahon, nganong mo apel man ka ang Israel raman ang gipapista ah uh, sana mabada mabasa ba ninyo na apel ka sa pista wow sana all no so, panaya ha from Arbil Diaz kung nakasabot ka pa ng kasuguan sa Diyos sugo niya ayaw niyo supaka kamo ang iluglugan sa si Espiritu Siyawa kay wayak kasabot sa iyang mga sugo wa kasabot tapi mong founder wa kasabot nya nganong nagpasakop manggana nga, nagpasako, nga. kanaday nagsupak-supak pista wa kasabot nya yeah, yes, so, nagpasakop ni siya siya hang founder nga wa kasabot nagiluglugan mm -hmm. sa si espiritus siya, wa mo mm -hmm. nang pagsabot elder no na, nga. so from yes elder si si perayon from michael postrero katawa ko sa imong kauban mga miembro nga nagsaulog daw sila pagtabon sa sala kay sugo sa Dios kunyang Israel nagpista ana kay aron matabunan ng ilang sala ni mo sa Israel pero lahi ang inyong pag sa ulog ha ha ha, ha. o tabon ra day ning laha wa makuha gitabunan ra no? so ra Michael Postrero Philip jud ko sa imo Brand Arbel Diaz kay imo gyud ibarugan pero wa jud na mabarugi sa inyong overseer ni nang ikaduha siya inyang pastor pana maupa na ang nagtudlo pero wala makabarong ha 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 Ramoy noy noy puentes ayo ha pagsabot Arbil Dias, karon ka mapungi pirmi sa imong pagantog mo oh, na dia kay mga dokumento mang good elder consistent ang tanan oh. kanawa ang 40 points of doctrine ni A.N. Dagger aabay mm -hmm. doktrina doctrine na dia sa pista wala lagi eh di siya pinasahan. Di hala na Wala na siya research. Wala na siya Oo. research. Oh. Sige, pa na yun. From Michael Postrero, ha ha ha. Wala naklaro na noon. Ha ha ha. From Arbel Diaz, ang Leviticus 18.5, masaha ang gisugo diha sa pagpabantay o pagtuman sa iya mga kasuguan at tulumanon. Tao ang gisultihan Israelites ug hintil po sa apil ta mga hintil sa pagbantay niini nga mga kasuguan sa Dios. Nya yeah, naghaladhalad po demo. Nagsunog-sunog po demo sa so, may giihaw de ninyo. Ha? Wala mali sa kasabot wala. nga ang hintil, Israel ug Iglesia sa Dios man naglahi tulo. Mm. Wala ni sila kasabot kay Kurambos yeah. nila. Ang Iglesia sa Dios dili hintil. Ang Iglesia sa Dios dili Israel. <laughs> ah oh. Ang tangin tao, no? Eh. O ulaw nito, Eh, ikaw <laughs> oh. eh, eh, na, Brad Asir, i-mute ng imong katawa Ha, kay, eh. si kuya paglagot <laughs> ng mami. Si imong kinatawa. Maglagot na si Arbil Diaz. Ano yung kinatawa, Brad Asir? Ugalon na kayo na imong katawa ba? Sige, pada yun. Hey. Eh. Hmm. Okay. Pada ta okay. sa komento. Gigan kang Michael Pustrero replying to Arbel Diaz, di Imong Ibarugan, Kapista, o niya ang District 7, nagtudlo o tulo Kapista. Kinsa may tinuod ninyo? Si Pastor David Minil o ikaw? O, oh, muna Ron. Si eh. <laughs> <kasinapo, tani>. Kinsa <laughs> may maluwas anak, ano, nagpista o pito, nagpista o <laughs> tulo. Unya. Ang pagpista, wak pag yun magkadimao. Wak no? pag <laughs> yun. Eh, dunay <laughs> buka unog dunay di buka unog Ha? Oh. So, from uh. <laughs> Arbil Diaz replying to Noy Noy Pentes kamo inoon ang nabungian kay bisan on saon dili kamo makahimo sa pagpamatuod nga mga pista dili kasuguan sa Dios. Dili man katubag ang inyong elder sausal. Kuma naman ni <laughs> siya gitubag. No? O di lang yun siya mo sabot. Di lang siya hmm. mudawat sa tubag. Oh, bisa nang imong overseer nagingon, sugo na o bitaw nga law pardon. Apan kana nga sugo sa Dios, kaya di patuman sa katawhang Israel. Matud pa sa si inyong founder nga si A.N. Dagger, ilan sang ni Kristo sa cross. Oh, na, o kaya ha? hang gipala. Oh. Na, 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 si Arbel Diaz, kinsa may labaw nimo? Hmm. Inyo, ikaw o si dagger Hmm. Ah, basi gusto ni siya mo labaw, Elder, makuli oh. ka under. Oh, you know, patay naman sa ito. Pulit nga, li. Sige, patay yun. <laughs> oh. Nyo <saan> pagpuli niya. Kaya <laughs> <laughs> pa man anong, si anong, anong. Ay, Bibo ta, Bibo. Oo. Oh. Hmm. oh. from Michael Prostrero. Uh, grabe, kaklaro kayo, Pastor Richie, sa lupre. Klaro, kita. No? May, na, may dokumento. Muna nga kita, sa atong pagprograma din, hiligid nato na inaiyahan o pamatasan ng pagpamakak paglimbong kay matag istorya nato din eh do nagipack up kay pidin dili para priha sa atong uh, suking tigpaminawan paminawan diha you nato nga si Arbel Diaz nangal-ngal lang pero why gibasihan no bisan sila hanggang galing ng doctrinal points wa kay pagka makaluloy from Michael Postrero replying to Noy Noy Puentes ha <laughs> uh, na gani kay eh, ni Barug ka nga membro pero ang nagtudlo sa imo wa mo Barug kung wa mo ni Binsa, taas ra grado pero wa ni mo masabti. <laughs> From Arbel Diaz, ang akong gibarugan ang naa sa nasulat sa Biblia. Kay maunay sugo sa Dios, dili ang sinulat sa tao. Ah, so sa to pa, supak siya sa gisulti ni e. A.N. Dagger. <laughs> mm, founder nila. <laughs> ah, founder no, nila. Ano nagpasakop oh? man siya, <laughs> Supak mo oh, dahil eh. siya. Supak okay. man Sigurado <laughs> ah, na, na lang siya. Uh <laughs> ah, from James Piray Diaz, 'yun po bang feast of the Barnakel na nasa Sekaraya 1416? Ay ang feast na nasa Leviticus 23? At kung hindi po, anong uri po na feast day po 'yan? Ah, Maghuwat tayo kung kung tanong, bawal po ba sa Bible ang propetang babae? So, manaya man 'yang na elder. So Tuha man ni kapangutana niya ang giingon sa Sakaryas mo sa ulog sa Pistas tabernakulo. Hmm. So, ihaon niya sa kasuguan sa panahon sa paghari ni Ginoong sa Kristo aduna yung mga kasuguan nga mugawas. So, di ta mm -hmm. mag-una huwag ingon na maura ng pistaha. Kay kanang kapistahan na ginganlan sa tabernak nga pistas tabernakulo sa Sakaryas ang papistaho niya na ang nabilin sa Gubat. Kung ato pag sa pagsaulog sa pistas sa Bernaculo. So, ang pistas sa Bernaculo. Oh, ang pistas na kulo, sa Bernaculo nga gisaulog sa mga anak sa Israel. Dumana na nilas sa pagawas sa Yuta sa Hipto. Nga gipapuyo sila sa mga payag. Kaya mo sa ulog o pistas sa Bernaculo. Riyas o ngalan. Pan... Wa man na pag-ingon ang Biblia nga, handuman na, nga kipapuyok ko sila sa mga payag, kaya mo sa ulog, sa habilin sa gubat, na, ayaw ko masudla niya, kaya di ko masulod na, kaya ibalo ko nga laang ng imong style ni mo. Ha? Correct. Ayan na dong Sunod. Na, wala, wala. Napa ba? Ako babae. Oo. Oh. Ay, mga isulti din ha sa balaan kato si Hulda di ay sa mga sa si Ana si Ana hmm Ana na problema na to gumuon Ginoon sa si ginoong rupita ang ato din ha kita ba katuo sa gisulti sa Dios nga kasuguan nga pagabantayan na to katuman bata ta kabaton tas kinabuhing e ang iglesia sa Dios dili Israel ang Israel dili iglesia sa Dios Correct. Oke, Sunod. Okay. Madayon ta. From Michael Postrero, replying to Arvel Diaz, as Biblia, sa Biblia, di nagikan ng imong ibarugan. Pareho man mong ibarugan sa inyong pastor nga nagtudlo, anak. Nga wala man, wala man nag nila. Ram Jesus Brade, mayong buntag Pastor Che o Pastor Goldwin o mayong gabi ninyo diha sa Hawaii Elder. Ram Jesus Brade Arbel Diaz, hinuktoki pag maayo Ram Arbel Diaz, ayuha ang inyong pagsabot sa Kulosas 2.14-16. Dili mahimo nga ang iyang mga kasuguan na tinuto. Mahimong supak sa iyang kabalauran. Okay. Ato at ako so, ang pagsabot ni Dagger. So, yung mong gisaway ang pagsabot ni Dagger. So, ikaw mo insakto, Kamu, insakto. Ka -insak si Dagger, pakaulawan nimo. mo. Oh. pa si Dagger, huwag <laughs> may siguro, gisa palong na karoon. Hmm. Ah, elder, sa kadaghan oh. niya nga comments karoon, wapan niya na tubag at pahinamduman, Ilder. Insa yung saserdote karoon. Kaya oh, eh, naman kayo siya. Taghan na kayo siya gitubag. lang taas, Ilder, no? gidaga na kay sa gitubag hmm. sa din sa comments pero wa pa niya tubaga kinsa iyahang sa sirdote sa unang broadcast nato ikatulo na ug wa ko masayop ikatulong broadcast na, na karon ipangutana nato siya sa matag niya kinsay iyahang sa sirdote karon si Libig si Aaron o si Kristo wa gina matubag nimo Bill Diaz sunod si, wa siya sa sirdote elder awa ah, wa di ay ano oh, na ba? Silence means yes. Oh, wow. <laughs> Lahi dia ito. Lahi. <laughs> ah, asa okay. na tadapita eh? Noy, -noy. Uh, from Noy Noy Puentes, tanawa ni si Arbel Diaz kung unsa sa kayapag ni o oh, panabot tao ni nga dili makasabot. makasapot. Isigin ni og oh, balik-balik ang iyang ngal-ngal na bungi na sabga. Oh. From Arbel Diaz replying to Noy Ni Puentes, ikaw ang yabag kamuksigig ngal-ngal ngawa'y kasabot. <laughs> from Dias, uh, Diaz Alan Diaz Rapolos Jr. mga Diaz dining atong mga pa, no? magkunsa sila no kana si Arbil Diaz may pagpasakop siya ni Ruben Parco kulas mao no? nang kahit kahit pasabton no? from Michael Postrero kanang nagkatawa ba murag maayo na ay naka-record sa ano ni PH sounds PH oh, sounds ba Okay. From Arvin Diaz. Replying to Alan uh, Rapuls Jr. Ikaw pasakop kay Parias mo espiritu nga buringog. <laughs> <Hige. laughs> From uh, James Piray Diaz. Ano po ang ibig sabihin ng ano? Ano saan eh? Sak. Ano saan eh? Sak. 313 verse 1. Karyas one. Na. Sarayas, siguro. Na. Karyas. Karyas. Is yes, manggod. <laughs> sige. Itong pakita <laughs> ang bersikulo. Itong basa ko <laughs> ng bersikulo. Asi sa Karyas hmm. ni. At ye, itong basa ah, yeah, sa Karyas kapitulo 3 si bersikulo 1. Musahon. Ay. Ron ma sabtan sa atong higala nga naminaw. Gingon din eh. nga tungad lawa adunay usa tuburan nga pagabuksan alang sa balay David ug sa mga pumuluyo sa Jerusalem alang sa sala ug alang sa kahugawan tungod so, tunay naging aku nagingon ako kaganiha siyas nga adunay kabalauran nga ihatag so kun maghisgot tuburan alang sa balay sa muluyo sa Jerusalem alang sa sala ug alang sa kahugawan so, dunay balaod nga mugula niya ang dapita unsa ang paagi na makabaton ug kapasayloan sa sala ang mga katauhan ni anang panahon na nga wala makadungog sa maayong balita ug alang usab sa mga Israelhanon nga gikinahanglan masayod sila kay e mga Israelhanon tungod sa ilang kasalanan nga nahimo nga napatalaag sila sa nagkalain-lain nga mga kanasuran o na nga doon na sila higayon sa kaluwasan kunya sa pagbalik ni Ginoong Kristo ay e gisulti ni Apostol Pablo nga atong mabasa sa uh, Roma 11, versikulo 25-26 nga magagikan sa siyon ang magkakuha sa pagkabuta sa mga anak sa Israel o tagaan sila o kahigayunan sa kaluwasan ingon nga aduna'y sa ad. Ano yan kayo kaya dili ako buot nga mga iksoon nga dili ninyo hinsayran. Hindi nga tinago ala. Aron dili ka mo magpakainadmanon sa inyong kagalingon nga miabot ang usa ka pagkaagi sa pagkatiga sa Israel. O na ka mo, karoon tiga ang Israel. Dugtong-dugtong mo sa mga tiga. Ang ton nga ang kahupnganan sa mga hintil mo abot. So, inikabot na unya sa kahupganan sa mga hintil nga si Kristo na ay magamando. So, mo na na, na siya. Mao kini ang tibuok Israel, saad sa kaluwasan sa Israel. Ngon na, sa nasulat na, magagikan sa ang manluluwa siya magakuha sa pagkadili Diyos nun, gikan kang hakob. So, kung ilang pagkadili Diyos nun, ilang pagkamakasasala, paunto, una nga, tagaan sila o kigayon sa kaluwasan. Ngayon. So, Ngayon <coughs> ta sa pagbasa sa mga mensahe uh, sa natantapita ni Uh, Michael Postero, pero nagpasalamat po kung nga iya si Brad Arbel Diaz, hili pareho sa ilang mga pastor nga wala, yun mo pakita diri, kung naglikay-likay kang ipangilista asir, uh, postrero. From Arbil Diaz, nagingon ka man Brad Sausal sa nag-agi na broadcast, nagipahunong ni Kristo ang mga pista. Ain man mabasa sa Biblia, letra por letra. <laughs> Naka-mute ka, Elder. Okay, okay. Kasi, pero, kontak na ko okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na. Okay na? Okay na. So, kuning tuukan ni Apostol Pablo nga ang pagtulunan na yan gitudlo gika, o ginawa gikan kang Kristo tapos na kayo tuha mo Nga ang mga pulong nga gisulti ni Apostol Pablo og gisulat imong tuon na og dawaton di nakamangita anang mga litra por litra ano mangita pa magkag litra por litra nga gipamatud an man ni Apostol Pablo ang pagtulunan nga iyang gitudlo giwali niya ikag kang Kristo unya ang magwali og lahi sa iyang giwali patunglo man pa sila mga apostol o dagikan gikan sa langit so ikaw usa ka sa kandidato o kanang imong mga ministro na nagwali ninyo nga nagingon nga padayo ng pista samtang ang mga kapistahan iwali ni Apostol Pablo kunong na. Kunya, nagwali maglahi ang imong mga ministro. Kandidato na tunglo niya. Apil man ka, kinidawat man ka. Oh, na. na. lang pagdaho mo so, niya, nagbalik si Gino. Lisot nang kiyahang kipangayo nga litra por litra, Elder. kay kung siya po datong suknaon, makabasa ba siya sa Biblia, litra por litra, nga si Arbil Diaz isugo sa Diyos pagbantay sa mga pista, ambot lang kung makabasa baka siya eh di siya kabasa adili na siya angay mo kwan mo bantay sa maong mga kapistahan kay oh. may mabasa nga si Arbil Diaz Isugo, sa pagbantay oh. sa maong mga pista oh no? niya, ang iyang so, ang iyang na na Pastor oy nanabla man mm nanabla oh. <laughs> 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 nanabla kay <laughs> na panabla, oh. kung dili, pag -tubag, sa panabla dili pagtubag sa balik na palso Ayan, palso nga pangutana. Mm. Eh liligod tanan nga imong babasa diha litra por litra aron lang makaingon nga inuod yun ni kay nabasag yun niya litra mm. por litra. No. Lili na okay. imo bitaw nga gipakita mm. ta uh, Pastor Che nga ebidensya kadtong gipamatud ni dagger ini ito litra di sa kumutuog daotan na imong mata litra por litra na pa ganito kapitulo ug bersikulo di lang jud sya modawat Pastor Che nga sa pagmatuod ni Dager nga kana laging mga kasuguan na gilansang na, na ni Kristo dito sa cross okay. mo na nga tubaga na lang Arbideas kinsa ang imuha nga sa serdote karon ano na lang ano sa sige niya og antog niya wagi sa katubag sa tong pangutana niya kay padayon na lang sige na lang di nato mapugos na kay saon man Kaya, e, yeah. sige okay Uh, from James Biray Diaz, hindi po pala yan literal na tubig patungkol sa kasalanan. Medyo yeah. off the topic yung mga questions niya, no? Saan kaya, ga Saan kaya nanggagaling yung mga questions niya? Okay. So, Elder, yan ang tanong niya. Yung oh, sinasabi so, doon sa sa Iman na tubig nga, kubag, mugula. Kinanglan magtuon ka sa mga sinultihan ba, sa balaang kasulatan. Kili na siya literal por literal kay kasuguan sa Diyos gawas ni Anang Panahon na sa laing bahin nga pagkasulti. Sa dunay mga kasuguan nga manggawas unya sa panahon sa millennial period sa Kingdom of Christ. Moises, Dirio? Okay. Sa Moises, Dirio, Elder, og Pastor Che, o Pastor Goldwin, pasagli lang na siya si Arbil Diaz kay kinahanglan pa na siya mukaon o daghang bugas lasin pa in the future makasabot rin na siya kay bata pa kayo na siya una-una ulang pa siya pagsabot from Noynoy -Noy Puentes Arbel Diaz taon dong anong dili manggit ka makasabot kung haduol uh, ako na duol ka lang nako? ilusi na nako ang imong... kung saan eh Okay, <laughs> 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 kamo na mga igala, no? Uh, from Ar Arbil Diaz, Romans uh, 11.25, Pahinumdum na kaninyo, ang mga hintil, kadili ka mo, magmakina at manon, labaw sa mga hudiyo. Hindi <laughs> magmakina at manon, labaw kaysa mga hudiyo. Hindi <laughs> man may hintil. Hindi mm. may hintil. Iglesia sa Diyos may, ang iglesia sa Diyos dili hintil. Ang iglesia sa Diyos dili mm. Israel. Ang hintil o ang oh, Israel, o sulod sa iglesia sa Dios mo nang tawag ko nag iglesia sa Dios. Wa hudiyo hmm. ni Kristiyanon. Ah, pero, oh, pero Dino, kanang iyang uh, result elder, mao nay dili mabasa nga litra por litra. Sige magud ning pangayo litra por litra. Pero tanawa ko nang gigisulti nga ang Roma 11:25 pa pahinumdom kaninyo nga mga hintil nga dili ka mo magpakinaadmanon labaw sa mga Hudiyo. Unya ang bersikulo nag-ingon nga ang mga Israelano ipatigka. Unya di mo mag sa may labuan ni mo ang pagkatiga ang pagka kani pag makinaad pa ko talawa na bersikulo ipakita iplas na kay mahiligon kayo ni pagpaningil ug litra for litra pero ang iyahang gipangyawyaw dili mabasa sa mga bersikulo ha so, ang iyon technician ang Roma 11:25 asin ko Yeah, balhin na sa technician na to. Okay. Sige. Oh, tanawa ha. Ako basahon. Kay dili ako buot makigsuon nga dili ninyo hisayran. Kini nga tinago. Aron dili kamo mag mag magpaka makina at manon sa inyong kaugalingon. Mm. Nga miabot sa usa ka pagkaagi ang pagkatig sa Israel hangtod nga ang kahugnanan sa mga hintil buabot. Hold, hold on, Sabi, nga, ayaw mo pag banon labaw kay sa mga Hudiyo. Okay, hold on ha? pastor. Hold on. Elder. Asahon na ko gutro ha. Kay dili ako buot mga igsuon. Igsuon ni hmm. Apostol Pablo. Nga dili ninyo hisairan. Unsa mas Pablo? Hmm. Iglesia sa Dios. Ang yang igsuon, iglesia hindi. sa Dios. O dili hintil. Ang iglesia sa Dios dili hintil. Hmm. sa Unsa ba din tad? dili ninyo hisairan. So, ang iglesia sa Dios nasayod kay gituganan, ni Apostol Pablo mahitungod ni anang pagkat tinago sa mga intel hmm. si Kristo mao'y tinago wa masayod din sila ang iglesia sa Dios wa nasayod sa tanan anak sa Dios si Kristo maong ulo ang lawas iglesia sila din tao ninyo kulang mamus mos analysis good sa on -good mo nga ang inyong mo magtutudlo dili naman na man magtutudlo nga iya sa Dios na klaro pa kusot <laughs> na So, litra <laughs> <letter> por litra, ang iyahang kisulti, wa, super sikulo. Mauna. <laughs> Ram James Biray Diaz, wala po bang baptism sa 1,000 years? Ano pangutana ni Elder? <laughs> Sige, ato lang, gihapon nga, ato uh, bagon, nga, naamay maayong balita, ang procedures, maayong balita, ang motuog pa-bautismo, maluwas, pero wala na maingon din na pero kun pro procedure's kaluwasan o na nga dunay bautismo pero ayaw pud ingna nga kami tu ni mo nga ang isikel 36 bisibisan ko mo sa malinis nga tubig maunang nang bautismo mo nang gigamit sa waban pagatarungan katoliko nga, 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 nga ang ilang wisik-wisik isip bautismo sa mga kabataan mau kuno na ang procedure Iman. ang bautismo nga gisultihan ilubong man ang meaning sa maong bautismo, isulti ni Apostol Pablo nga, mabasa nimo sa Roma, e, nga kita, ban kang Kristo. O nga, ang paglubong sa kamatayon, o may lubong nga wisik-wisikan ra. O may lubong nga wisik-wisikan ra. O na din na. Yeah, yeah. Lugang pa na elder, ang bautismo, nga gituman sa mga apostolis ni Ginoong Kristo, gidugang dito si iglesia. Si iglesia, sa iglesia. Aron kining mga tawhana nga naa sa iglesia mahiagom sa kaluwasan og mahilig kay ni anang paghukom nga umalabot niya. Kadtong panghukum nga umalabot elder mao naman tong pagpadayag ni Ginoong Kristo, paghukum sa iyang pagpadayag og sa iya hanggang naging dili na na mao elder mo na imong gingon ganiha nga sa Isaias 2 dahil na usab na nga kasuguan. Kay ang kasuguan okay, nga gisunod sa so, mga apostolis, maghinulsul ka kay kaya doon lang sa langit. Karon, ang gingharian niya ng panahon na iyaha naman, naa naman ang hmm. maong gingharian. Nga yeah, lahi. Ayaw Ay, ang, ang, wali sa ni Ana, ani sa siyon ang imong juice naghari? Mauna yung maayong balita nga iwali. usa kung ang maong pagwalis maayong balita, lahi na, ang karing usa, ang mutuos maayong balita, nga niya ang gingharian, otismuhan sa ngala ni Ginoong Sokristo, So therefore, kung na may kasuguan unya, nga ipahamtang, huwag ta, ilan ta mag una sa kapensya na sulat na. Kung maabot ang panahon na sa millennial period, nga iwali ng maayong balita, nga sa ang Diyos naghari, mugawas ang maong mga kasuguan, kuwato to na kung unsa ng mga kasuguan na, nga i munga, pagatumanon, ingon nga, mugawas unya, gikan sa Jerusalem. Okay, padayon so ta. Okay, so badayan, Michael pada from Serio. Michael Postrero replying to Arbel Diaz, isulti na sa inyong overseer bro, online din doon, isulti sa ila. Jesus Brade Arbel Diaz, ayaw balik-balik anang litra por litra kay kumo na kayo na paminawon way labi. Kanang panguta na, ha, ang na di antigong mamurul. Ang tingali eh? ng last message sa Telder. Okay, so, ang atong takna din hinagin, no? Akna dari sa Hawaii, alas 5.42 sa kahaponon. O naot nga, kamu nga naminaw, inyong naila o napinig ang kamatuoran. O indot pa unta ipadayon nga doon sa unahan, apan ang panahon daw dili na mutugot. O nga, uh, sa sunod na sa mga higayon, namo na mo kamo. Og salamat sa inyong pagtampo sa mga na mga viewers nato Ang positive or negative, Uh, comments aw natural man na dunay uban supak dun ang boy uban uyon Ang nga to din ha ang pagilas kamaturan kay si Sos nagingon kun ikam kay ilas kamaturan kamaturan magaluwas kun mo mao na hinungdan mga hinigog magkoneksyonan nga nga ato din eh mao ang pagyagyag sa kamaturan unao ako si pa, si brother evangelist sir postero sa iyahang uh, mainitong pagdapit o anamilit sa alang sa atong mga viewers. Imong higayon, pwede na share, kaya sumpaya na sa nato na sa sunod Okay, salamat. Mga higala o mga kaigsunan. Ang maong programa, tungkol kay may abot na maging takna, na dili na mo habante. Ako, muingon na lang kaninyo. Nagang salamat. Uh, Dudong -do, uh, Dodong Sousal, Pastor Ritzi, o Pastora Goldwyn, Galbrado sa tanan ato ng mga kaisunan diha sa gawa sa tibong bansa sa Amerika o sa tibuok ng mga kaisunan na ako diri sa Pilipinas ako dako kayo ang pagpasalamat ng kang Brother Arbil sa iyang pagmainiton sa pagsulod o sa pagkoment o maghinaut ko nga sunod pa ng mga komento at madawat aron atong ang katinuan kasiguruhan sa lindog sa kamaturan ug pa pang makaisunan nako na ato makaisunan taunta maminaw sa pagpadayon aron masabtan ang tinod nga kamaturan sa hustisya pagkamataro pagkamaturan dinhi sa mga programa sa Church of Church of God Truth Justice and Righteousness nga ginubala ni Elder Dudog Sausal dinhi sa mga programa kini yung ubos nga na namilit na mayong balik kanimo Elder Selamat, Brother Rashir o akong isunod di si Pastor Richie. Nagan salamat sa ato mga igala, sa ato mga nga ka nagsunod karon ining maong tulumanon sa atong pagisgot sa mga lindog sa pagtulunan sa Dios. Inaot niya ang matag usa kaninyo nakapuo na sab sa mga uh, pagtulunan nga maghatod kanato kadto sa kaluwasan. Og nunti na kami ninyo sa sunod nga higayon tugot sa so pang sa Dios walay mga kaulangan na uh, maghatag kanato o higayon sa pagpadayon ni ningiyahang dakong luhaton sa pagsangyaw sa mayong balita. Akong balik ka ni Mulder. Ang sunod na ko nga hatag na usab sa pagpanamilit uban sa pagdapit si Pastor Goldwin Alvarado at ang ko-anchor nga nanokad sa Cebu. Pastor Goldwin? Ah, uh, uh, Elder, ito ang pasalamatan uh, ang uh, tanan nga nagasunod ni nga, nga itong programa kamatuuran uh, kamaturan o pagkamatarong ilabi na sa mga nag-participate sa itong uh, comment section. Hinaot nga sa sunod na usab nga higayon, inyo kaming nga uh, ubanan sa pagpadayon, sa pagmantala, sa mga pagtulunan nga iya sa Diyos, inaaginini nga amuang uh, live streaming. Unya, uh, kaganihan ako inabantayan nabantayan uh, na uh, Pastor Richie uh, Elder Dudong, no, nga ang nakasulat sa uh, screen ni Pastor uh, Richie, uh, Pastor uh, Edison, Edison Postrero, edi disregard lang na, no? O, disregard hmm. lang na ninyo, uh, kuan lang na, uh, gamay lang ang alapses kay ang, ang kang Brad, Pastor Edison manggut, aduna na na alatid nga uh, screen, no? So, nadugangan naman tao gisasad ka screen, so narambula na. So, dili na tuyo nga na uh, paglimbong sa inyo ha, kundili, uh, gamay lang na nga uh, technicalities. So, okay, balik ka ni Miller. Salamat, kayo Pastor Goldwin, tinood na nakakita ko kaganiha apan kay uh, Lison naman na uh, adjason dayon sa ato ang technician o nga uh, uh, nakita din na apan si Pastor Rich instead of Pastor Rich sa Lubre uh, Cavite instead na nabutang sa screen mao si Pastor uh, Edison Prostero sa Bayugan Agusan del Sur. Agig pagtakop sa itong programa, Pans pagpasalamat sa tanang mga viewers na ito sa Tibo Kalibutan. Ako hangi si Pastor Richie si pag dumala sa maong pag-ampo. Aron ang Diyos magapanalangin sa matag-usat na to. Pastor Richie, palihog ko, wala ha ang pag-ampo sa pagtakop nining atong programa. Ampo kita. Langit nun nga mahan nga naka sa kaitasan. Nagyan salamat o Diyos sa iyong mga sa patag sa kanamo, sa paghatag mo, dugang pa mga adlaw sa among kinabuhi. Aron nga kami kahimo sa pagpadayon sa pagsilbi pagalagad kanimo ilabi na sa imong dakong buluhaton alang sa pagpaila sa kamaturan pinaagi ning live streaming salamat o Dios sa higayon salamat sa kaalam imong gilamdag kanamo pinaagi sa paggiya sa imong balang espiritu ng imong mga alagad na kahimo sa pagsulti sa kamaturan sa pagpaila nini ug bisan pa sa paghatag og katinawan sa mga katauhan nga nagpasupot sa ilang mga pangutana nga nangita sa ilang kaluwasan. O Dios, ikaw ang magapadayon sa pag-agak sa matag usa kanamo, sa pagpanalipod kanamo, ikan sa na sa mga kadautan, patalagman sa among kinabuhi. Nabisan pataliwala sa mga kapitos ug mga kagulanan ini mga panahon na ikaw magauban kanamo, magapalig-on ug magapadasig kanamo inaagi sa imong mga panalangin nga mabatunan namo kanunay sa matag-adlaw sa among kinabuhi ang imong pag-amping o Dios ba'y sa mga katauhan sa naglalaing dapit ining kalibutan nga nangandoy sa ilang kaluwasan Kung punga kami o Dios sa imong mga panalangin ang matag usa kanila nga nangita sa kamaturan sa kaluwasan makakaplag sila o Dios ug makabaton sila sa salabutan nga mahigugmaon sa kamaturan o Diyos, ikaw, ang magahugpong kanamo, na mo, kanunay, sa imong bugmag kalooy, nagdagi kami kanunay, sa kaalam, kay balos, kalantips, kay sipan, pinagi si mong balaang spirito. Ining tanano Diyos, among ipasalamatan, pinagi lamang sa ngalan ni ng Ginoong Sos, among manuluwas. Amen. Amen. Ako kadto ang pagampo ni Pastor Richie, aging pagsiran ining atong programa. Ako ang gilauman nga ang matagos sa kanato, ka ilaw na sa kamaturan o kadawat sa ong um maong mga panalangin kana natong bye Babay alang sa atong mga viewers sa tibok libutan. Itata sa sunod ngayon.